Kini nga live feed nagsumikad sa St. Joseph Cathedral, Butuan City, Philippines. Gidalit kaninyo sa Butuan Local Government Unit, PIO, Nets TV Caraga, PhilProducts Cable TV Channels 3 and 6, Radio Mindanao Network DXBC 693, IFM, Love Radio 95.1, Bombo Radio Philippines, ug Father Saturnino, Orius University. Ang katapusang 7 kapulong, palihog manindog. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nung Amahan, ania kami aron pag-uban sa imong bugtong anak sa iyang kasakit. Taliwala ni ining hulga sa COVID-19, ubani kami Ginoo sa among pagpamalandong sa iyang katapusang mga pulong. Puna kami, makagagahom nga Dios sa imong kaluoy. Amen. Ang hagit sa Ebanghelyo Unang pulong. Amahan, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa pag-abot nila sa dapit, nga ginganlag ang kalabera, gilansang nila sa Jesus ug ang duha ka kriminal. Ang usa diha sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Unya miingon si Jesus, Amahan, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa kaluwasan. Niining adlaw nga balaan, sa makausapa, atong pamalandungan, ang misteryo sa kabililhon sa tao nga palaran. Kinsa ba ug unsa ba ang tao nga gipakamatyan man siya sa Ginoo? Gilalang sa Dios, sumala gayud sa iyang hulagway ug kasamahan. Mitalikod ang tao
ug gibudhian siya. Apan nagpakatakos ang Dios sa pagpangita kaniya. Ug sa dihang nakaplagan na siya, gigakos siya sa amahan. Sa tumang kalipay, nagsaulog sila kay nahiuli na siya. Kaniadto, patay siya, apan karon buhi na. Dili matugkad ang kaalam sa Dios. Luyo sa pagkamabudhion sa tao, nahimo man gihapon sa Dios ang pagdawat ug pagpasaylo kaniya. Maurag inahan nga nag-alam-alam sa wala pay buot nga anak nga nanluod kaniya. Halawong ang iyang pagsabot, talagsaon ang iyang pamuot. Gipadayag niya sa tibuok kabuhatan, ang gugma niya sa masalaypon nga tao, ang iyang gugmang walay kinutuban. Sa pagdupa ni Kristo didto sa krus, gipasundayag sa Dios ang iyang timos nga pagakos sa tanang katawhan nga iyang gikahimutan. Amahan ko, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ang unang kamatuuran nga sa tao angay pamalandungan. Gihigugma ka sa Dios sa gugmang walay kinutuban. Gisabot ka bisan pa man sa tanan nimong kadautan. Tao, unsa may sulod sa imong alimpatakan? Unsay sulod sa imong dughan? Nga nakahimo ka sa tanan nimong ginabutan. Walay si Pilato o kinsa pa man ang magkulit sa imong kasaysayan. Nabutaan ka sa imong ambisyon. Nalimbungan ka sa imong garbo nga hilabihan. Utaw nga mapahitason, hunong sa makadiyot, ug sa imong kahilagman, susiha ug tinua, kinsa ka ug asa ka padulong, asa ang imong padulngan. Tao, sa imong kaamguhan, imong nasuta nga ikaw lumalabay lamang. Taliwala ni ining COVID-19, imong masabtan nga lumalabay ang tanan. Ug kanimo dili usab malilong ang tumang kalisod sa kabus nga sinalikway ug gidaog-daog. Pipila lamang ang adunay haruhay ang kahimtang. Samtang ang kinabag-an sa katilingban nagpabilin sa laylayan. Kinsa may mahimuot ni ining pait nga kahimtang nga imo karong nahimutangan. Maayo rabag kini nga gipili o gituyuan. Ang pandemiko sa COVID-19 nagtudlo nga ang tanan ng ginahanglan ug angay ayudahan. Mahimo nga ikaw maluya ug mawad-an sa gana. Apan mahimo man usab nga ikaw mohangad sa kahitasan aron mapuno sa paglaom ang tibuok galamhan. Ang krus ni Hesus maoy kadaugan sa gugma sa Dios alang kanatong iyang katawhan. Niining pandemiko
sa COVID-19, pasaylua kami, langit nung Amahan. Ang imong kalumo, ihatag kanamo. Pasaylua kami sa among pagpaniguro sa among kaugalingon lamang. Ang imong panalipod, ihatag sa tanan nga naglihok aron ang uban mapanilipdan. Bendisyoni ang tanang frontliners nga sa kaugalingon mitahan, mga doctors, nurses, pulis, lokal ug nasyonal nga opisyal, private sector, ug ang tanan sa panggamhanan. Tana, mga igsuon, halayo pa nga panaw atong ipadayon. Ang bahandi sa atong dughan nga atong gihuptan, mao ang paglaom nato sa gugma sa atong langitnong Amahan. Nga atong nasawan gikan sa atong Dios nga manluluwas. Kini atong ipadayag ug puy-an. Ang mga tunog ug lakang ni Hesus atong sundon nga malipayon. Dinhi pa lamang sa yuta, ato na nga sa ulugon, ang iyang walay kinutuban nga pagtagad ug pagpahigayon. Uban sa atong Ginoong Hesus, kita muingon, Amahan ko, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Sikapin sa ating pagsuyo, ating ikalat sa buong mundo. Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumakop sa bawat pusong uhaw sa pagsuyo. Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal.
na may Diyos tayo. Ikaduhang pulong. Sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso, uban kanako. Ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ug miingon siya kang Jesus. Jesus, hinumdumi in taon ako kun maghari ka na. Miingon sa Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso, uban kanako. Ang Ebanghelyo sa kaluwasan. Ang katilingban gimugna sa katawhan. Gihiusan nila ang ilang panlantaw, tahas, mga tumong nga buot nilang mapahitabo og makuptan. Sa pagligid sa nasudnong kasaysayan, ang diwa sa maong pangindahay, sa kawanangan, nakutaw. Buot sa tao nga bag-uhon ang iyang kasamtangan, haruhay nga pangamuyo, sayon, dali, ug anaa dayon nga kalipay, nga kalibutanon, buot puy-an ug maangkon. Lumalabay nga lawas nung kabuhong, ang kanunay nga gihandom. Ang kamatuoran lisod sa gubangon, kahadlok sa kamatayon, maoy naghari ug naangkon. Sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso, uban kanako. Ang tibuok galamhan sa atong Ginoong Hesukristo mao ang pagsunod ug pagtuman sa kabubuton sa iyang langitnong amahan. Sumala pa sa Apostol Pablo, nagpaubos si Kristo, daw ulipon nga masinugtanon. Gihabwa niya sa iyang kaugalingon ang katungganan nga Dios nun. Gigakos niya ang tanang katawhan aron sa silot nga kamatayong dayon, dili nila maangkon. Iyang gitubos ang katawhan nga masupilon, og pasiguli niya sa Dios Amahan, ang katawhan nga iyang gikahinangpan. Ang gasa sa pagkahigmata, naangkon niadtong kawatana, iyang nasuta diha sa iyang dakong sayop ug sala, ang angay siyang bitayon diha sa krus sa makauulaw nga kamatayon. Apan tungod lagi sa grasya sa pagtuo nga naangkon, wala siya malamoy sa lawom nga atabay sa depresyon. Hinunua, puno sa paglaom, siya nagpakiluoy nga pasayloon. Buot pagayod nga ang Diyos nung kaluwasan iyang matagamtaman. Ginoong Hesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Pangaliyo po kini sa usa ka kalag nga masalaypon. Apan sa Espiritu Santo gihikap o gipabangon. Bisan wala niya masuta ug matungkad ang iyang giingon, nangandoy siya nga mahiusa sa iyang magbubuhat ug manluluwas. Siguro siya naghunauna nga sa dili halayo nga takna, maghari na ang Diyos sa tanang tinubos. Sa wala niya damha, gihatag man nga mahigugmaon, ang dungay na niyang gihandom nga maangkon, mahiuli ug mahiusa sa Diyos nga iyang gikahinaman. Sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso, uban kanako.
Gilarawan sa bag-ong kabuhatan, diin si Eva ug Adan higala sa langitnong amahan. Malipayon ug malinawon sa ilang pamuyo ug kahimtang. Sa ilang pagbuhat ug paghago, ang mga tanom naghatag man kanila og baga nga abot. Ang katagadan, ang katubigan ug kawanangan lunsay man ug naghatag kanilag maayong panlawas ug malinawong paghuna-huna. Paraiso di ay ang paghigala sa Dios. Diha ni Kristo, walay kabalak-an ni kahadlukan, bisan ang kamatayon wala sa iyang galamhanan. Niining panahon sa COVID-19 nga kasakitan, buhia o Dios sa among galamhan, kami sa langitnong paraiso sinaaran. Dili mo buot o Diyos ang among kalaglagan, kundili pag-ambit sa bagkete sa paraiso nga kahimayaan. Gihulga kami niining magulanong kasakit, apan tataw nga sinaaran sa langit. Dugangi pa sa imong grasya ang nag-donate na sa mga pagkaon, face mask, ug laing galamiton, aron ang uban sa kalisod dili hasulon. Paharion sa alim patakan, ang Dios nga gamhanan, buot luwason ang tao sa mangitngit nga kamatayon ug kasalanan. Gisuong sa atong Ginoong Hesus ang mangilngig nga puloy-anan ni Satanas nga tampalasan. Aron sa talikala sa sala ug kamatayon nga kaulipnan, mapalingkawas ug mapasig-uli sa langitnong amahan. Taliwala sa COVID-19 nga kagulanan, himua nga among maananigan ang panahon uban sa pamilya sa panimalay, pagtilaw sa paraisong tunhay. Himuon ta ang atong mga balay nga daw duyan sa langitnong kaharuhay. Sa paraiso nga maoy iyang gibutan nga sa tao mahimong puloy-anan. Didto sa iyang krus gipasig-uli ni Hesus ang kanhiay nga suod nga panaghigalaay. Busa miingon kanato si Hesus, sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban kanako. Sikat ng umaga, buhos ng ulan, simoy ng dapit hapon, sinag ng buwan, batis na malinaw, dagat na bughaw, gayon ang Panginoon kong Jesus ng aking buhay, saan man ako bumalik, ika'y naroon, tumalikod man sa'yo.
sisig ng dukha. Ilaw ng may tagoy, ginhawa ng haba. Gayon ang Panginoon kong Jesus ng aking buhay. Saan man ako bumalik, ika'y naroon. Tumalikod man sa'yo, dakilang pag-ibig mo sa akin. Tutulong at magpapalala, ako'y iyong kinikiliw at siyang itatapat sa puso. Saan man ako bumalik, ika'y naroon. Tumalikod man sa'yo, dakilang pag-ibig mo sa akin. Tatawag magpapaalala, ako'y iyong kinikiliw at siyang itatapat sa puso. At siyang itatapat sa puso. Ikatulong pulong. Babae, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. Ang Ebanghelyo sumala ni San Juan. Duol sa krus ni Jesus, nagbarug ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarug didto, miingon siya sa iyang inahan, Babay, siya ang imong anak. Ug miingon siya sa tinun-an, siya ang imong inahan. Sukad niadto, gidala sa tinun-an si Maria aron didto na mopuyo sa iyang balay. Ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Ang kasaysayan sa tibuok kabuhatan nagsugod sa paglalang ni Eva ug Adan. Gitawag sa lalaki nga babayi ang binuhat nga gidala sa Dios didto sa iyang atubangan. Malinawon ug malipayon ang ilang pamuyo, kay sila naiusa man sa ilang magbubuhat. Mauman usab kini ang tumong ug tinguha sa paglalang kanila. Masinati nila ang kaayo ug ang kamanggihatagon sa Ginoo. Apan wala damha, mitalikod man sila. Ug sa magbubuhat, ilang nahimo ang pagpasipala.
Salingla sa halas nga malimbungon, buot Manila papaon ug wagtangon, ang gugma sa Dios alang sa tanan nga kabuhatan. Babayi, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. Buutan og mahuna-hunaon ang Ginoong Hesus sa iyang mabiyaan ug mag-inusara unya nga inahan. Sa pagpadayon sa inahan, ang pinalanggang tinun-an na ang iyang matutuon ug atimanon. Ang pinalanggang tinun-an mudawat sa babayi nga mahimo usab nga niyang inahan. Angay paminawon ug angay panaminan. Kay iya man nga inahan, iya siya nga atimanon ug panalipdan. Sa unang tan-aw, mao gayud kini ang kahulugan sa katapusang panagtagbo didto sa krus, sa anak ug sa iyang inahan. Ang Ginoong Hesukristo mauna ang bag-ong Adan, kun asa ni hagsak ug napukan si Eva ug Adan. Gipabangon o gihimo pa niya nga mas maanyag ug masanag dito sa krus nga iyang gikalansangan. Gihablot gikan sa iyang kiliran ang babayi nga naghimugso sa anak nga tanan. Ilang gidughang sa maidlot nga bangkaw ang iyang dughan ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ug didto natawo ang bag-ong binuhat nga adunay kahadlok o gugma sa Dios. Babayi, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. Ang Birhen Maria nahimo na nga timaan sa simbahan ang sa Dios nga katawhan. Sa kalisod o kasakit, ipahimugso sa babayi ang inahan sa Santa Iglesia, mga anak nga masinugtanon ug mahigugmaon sa Dios nga kabubuton. Ang simbahan mauna ang putli ug maanyag nga esposa sa manuluwas nga nagmadaugon. Kinahanglan nga kanunay siya mahiusa kang Jesus nga iyang bana. Ang kinabuhing dayon, maangkon lamang sa buutan nga tinun-an, diha sa Santa Iglesia, nga sa Ginoong Jesus nahiusa. Ang Santa Iglesia nga inahan, malumuman o balaan. Walay ni bisan kinsa nga makasasala og dautan nga iyang panghimarauton og talikdan. Matod ni Papa Francisco, ang simbahan daw tambalanan sa naglisod og napukan. Kanunay niyang bitbiton ang balma nga igdidihog aron sa masalaypog maluyahon, mag-alim og magpabangon. Niining pandemikong makasubo, ang tao sa matag usa magpalayo. Social distancing ang kamanduan, apan sa kasing-kasing og diwa kita mag-uban. Distansya sa matag usa, apan sa pagpangga, kaluoy, ugugma, kita maghiusa.
Ang pinalanggang tinunan, maoy gisaligan sa Ginoong Hesus sa tananiyang pagtulunan. Wala siya mobiya sama sa gibuhat sa iyang mga kaubanan. May kuyog siya sa Santa Iglesia nga inahan. Kutob dito sa tiilan sa krus sa atong Ginoo. Ang kahadlok wala kaniya makalisang. Hinunoa ang pulong sa atong Ginoo mialingaw-ngaw sa iyang galamhan. Diha sa kahilom sa iyang dugahan, diha sa iyang pag-ampo, wala siya matandog sa hulga sa dautan. Ang pulong sa Dios nga iyang nadungog diha sa simbahan, mao kanunay mo patigbabaw diha sa iyang panginabuhi. Ang atong kaugalingong mama, mami, or nanay, sa kaluoy sa langit maghupay. Niining COVID-19 nga kasubo, ang inahan ta sa yuta ug sa langit nga si Maria, mangaliya kanato. Ang katawhan sa Dios kanunay nga maminaw ug mosunod sa pulong ni Jesus. Babae, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. Just what is it in me? Sometimes I just don't know what keeps me in your love. Why you never let me go. And though you're in me now, I fall and hurt you still. My Lord, please show me how to know just how you feel. You have forgiven me too many times it seems. I feel I'm not what you might call a worthy Christian after all. And though I love you so, temptations finds its way to me. Teach me to trust in you with all of my heart, to lean not on my own understanding, 'cause I just forget. You won't give me what I can bear. Take me out of the dark, my Lord. I don't wanna be there. No, no, no more. You never left my side. You gave your hand to me to hold you, oh Jesus, and no longer in the cold. And yet I leave you there when I feel satisfied. I'd like to thank you every day, not only when I feel this way. And never live in me the man who gave his love. I feel because he loves us so. He promised us eternity, and we can have this promise and be his if we have faith and just believe. Teach me to trust in you with all of
of my heart to lean not on my own understanding, 'cause I just forget. You won't give me what I can bear. Take me out of the dark, my Lord, 'cause I don't wanna be alone. Take me out of the dark, my Lord, I don't wanna be there. No, no, my Lord. Ikaw pat nga pulong. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Sa pagkaudtong tutok, nalukop sa kangitngit ang tibuok dapit nga milungtad og 3 ka oras. Ug sa pagkaalas 3, mituwaw si Jesus sa makusog. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang Ebanghelyo sa kaluwasan. Daigon ikaw, Kristo. Niining takna, diin ang kahayag gilamoy sa naglugitom nga kangitngit. Nituwaw si Jesus sa tumang kasakit. Nibati siya sa makalumos nga pag-inusara. Didto sa krus nga iyang nahimutangan, gidupa ni Jesus ang mga bukton ug maayo, aron magakos niya ang tanan nga nangalisang sa pagdagmal nga hilabihan. Sa katapusan, kita nahiusa kaniya, daw lawas ngadto sa iyang uluhan. Kung ang tao mubati nga siya wala maginusara, malig-on ang iyang mga lutahan, ug sa unahan siya magpadayon. Ang kalisod, pagsulay, ug pagdaog-daog, magpabilin man sa hangtod. Kini iyang masugakod, kay hugot man ang iyang pagtuo. Nagauban kaniya ang Ginoo. Didto sa krus gipamatud-an ni Jesus. Walay makapabulag kanato sa gugmas sa Dios. Si Jesus mitidlom ngadto sa makalilisang ug mangitngit nga kamatayon. Aron kita iyang hawason ngadto sa kahayag nga dayon. Eloi, Eloi, lema sabachthani. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Kini mao ang unang linya sa Salmo 22. Karon pa nasabtan sa katawhan nga iya sa Dios, nga ang gitagna nga manunubos, mahiusa gayud sa iyang katawhan nga nagantos. Ang simbahan nga mao ang bag-ong Israel, ang iyang hamili nga katawhan, mahiusa kanunay. Daw lawas sa ulo, sa iyang manluluwas o Ginoo. Busa mubati ang matag-usa, nga siya kabahin sa balaan nga puti, niyang katawhan. Gitawag nga mubulig sa tahas, sa pagpakaylap sa paghari sa atong Ginoong Dios. Niining COVID-19 nga kasakitan, dili mabasol ang katawhan, kuno galing ang pagpangga sa Dios ilang duha-duhaan. Sakit palandungon ang kahadlok nga daghan, ang kakapoy sa frontliners nga tanan, ang kasubo tungod sa COVID-19 nga namatyan,
ang kawalay kasiguruhan sa tanan. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang pangutana sa kinabag-an sa katilingban. Tao, hinumdumi kini. Isulod sa imong alimpatakan ug dughan. Ang anak sa Dios sa pagtuaw, ikaw giubanan. Imong kasakitan, iyang giambitan. Imong kahadlok o kabalaka, iya usab nga kasinatian. Susama sa pangindahay sa tao, nga mahiusa sa ilang magbubuhat o pagtuo. Gidisok kini nga damgo, diha sa mga kasing-kasing nga adunay pagtuo. Gipakita o gipasinati kini sa atong manunubos, nga bisan dito sa kahidlaman sa mangitngit, nga gibanluran sa tao, siya mismo ang nangabaga og niako. Sa makalilisang ug silot sa masupilon nga tao. Ang iyang pagsabot kanato ug iyang walay utlanan nga pasaylo, ato usab nga madulot ngadto sa kinabag-ang napasagdan ug nag-antos niyang mga tao. Si Jesus, nga Ginoo nato ug manunubos, nag-ingon, ang gibuhat nimo sa pinakaubos nga tao, kanako imo kini nga gihimo. Kini unta maoy makadasig kanato, ug dili ba maumay atong gidamgo, nga mahiusa kaniya karon ug sa matag higayon? Tao, kini ang tahas mo niining panahon sa COVID nga pandemiko, o bani diha sa dughan ug gunahuna mo, ang katawhang nagpanaw padulong sa Kalbaryo. O bani sa imong kamanggihatagon ang mga gigutom o gihasol karon. Dumduma nga ang salapi o bahandi padayong ipaambit kay kini gasaman sa langit. O bani pinaagi sa social media, sa Facebook, o guban pang media ang katawhan, nga karon sa panimalay gilaayan. Ang media mahimong instrumento sa kaayo, ug likayi paghimo sa fake news, ug paggamit sa media nga hustog tinunto. Salamat nga ang social media ug teknolohiya moderno. Apan dumdumi, dili kini makahulip sa paghigugma sa tao ug sa Ginoo. Ang takos ug angayan maoy buhaton. Subay gayud sa pinitik sa atong dughan ug sa pagtulunan niya nga balaan. Atong Dios angay simbahon ug alagaran. Diha sa atong hiniusang pakigbisog sa mga kabus ug hinikawan. Ug sa nagkahiusang tingog, uban sa atong manunubos, mutuwaw kita. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Oh Lord, you search me.
You have overcome the grave. Glory fills the highest place. What can separate me now? You go before me. You shield my way. Your hands upholds me. I know you love me. At the cross I bow my knee, where your blood was shed for me. There's no glories in your place. You have overcome the grave. Glory fills the highest place. What can separate me now? You turn the veil. You made a way when you said that it is done. You turned the veil. You made a way when you said that it is done. And when the earth falls from my hands, and you stand before me, I know you love me. I know you love me. At the cross I bow my knee, where your blood was shed for me. Glory fills the highest place. You have overcome the grave. Glory fills the highest place. What can separate me now? You tore the veil. You made a way when you said that it is done. You tore the veil. You made a way when you said that it is done. Ikalimang pulong, giuhaw ako. Ang Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini, si Jesus nasayod na ang tanan na tumana ug aron pagtuman sa kasulatan miingon, giuhaw ako. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka ug gitunlob nila ang espongha sa suka ug giisa kini ngadto sa iyang baba. Ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Ang tao nga matarong sumala sa salmo nga basahon, sa iyang pagkaon sa apdo kini gisagulan, ug sa iyang kauhaw sa suka siya gitagbaw. Ang Ginoong Hesukristo mao ang buutan ug matarong nga sulugoon sa Dios. Ang lunop sa pagkadautan ug pagpakasala, nagbanlas ug nagpatibuagya sa kahapsay sa inigsuon nga pagtinagdanay sa usag-usa. Ang kabangis nga gihambin, nag-awas-awas sa kasobra,
hangtod sa kinauyukan sa kinaiyahan, gilagbasan sa maidlot nga kahakog o kalimbungan. Kauhaw nga gilabihan ang gibati sa tuburan sa kinabuhi, diha sa iyang pagkahiusa sa walog nga luhaan. Sa basahon usab ni Propeta Isaías, ang Dios nangita sa tabunok niyang yuta, matamis nga bino sa ubas nga iyang giatiman o giabunuhan. Nangita siya kaangayan, pagpangulipon o pagkamapahimuslano naman hinuon ang dayag nga gipahigayon. Nganong suka man nga maaslom ang abot sa iyang amahanong pagpahigayon, ang pinili niya nga katawhan, nalimid man sa tumang kadautan. Gibati niya kining hayab nga kahawang, ug diha sa iyang pagbangutan siya mituwaw, giuhaw ako. Lahi na ang mga kabataan sa atong panahon karon, dulot kini nga katalagsaon sa pagligid sa panahon. Ang pagkaon nga mugna sa teknolohiya nga mauswagon, naghatag og kabaskog og kaliskog nga wala kaniadto, apan ania na karon. Nakasukip usab sa bag-ong kaplag, ang sakit nga hilabihan kun kaniadto ordinaryo ang tanan. Karon aduna nay binuhat nga gitawag natog espesyal. Imbis kahadlukan ug layuan, sabton ug maayo ug duulan. Ang katalagsaong bili sa tao wala mahanaw diha sa iyang espesyal nga kahimtang. Kay sama sa tanang binuhat, sila usab giuhaw sa mapinanggaong pag-atiman. Hataas ang damgo sa Dios alang kanato, buot niya nga kita mahisama, masinabtunon, mapailubon, ug maluluyon. Imbis iya kitang dabu-dabuhan tungod sa atong kadautan, iya kitang gigakos. Sa maanindot ug mahalon nga sapot, kita giilisan. Ang tudlo sa singsing gisuluban. Ang atong mga tiil, iyang gisapatusan. Daghan sa katilingban ang nasukwahi, sa naandang gipaabot o ginamithi. Ang kadaghanan kanila, tinuyuan, apan anaa usab kanila, nga sa sakit, gitakbuyan. Busa angay sabton, ug sa kahupayan, pangitaan. Sa COVID-19 pandemic, natagamtamanta ang kabililhon sa ginagmayng grasya. Giuhaw man di ay ang katawhan nga sa pamilya makig-uban. Giuhaw man di ay sa pag-istoryahay ang mga banay. Karon, giuhaw ang katawhan sa Eucharistia, sa misa nga sa Kristohanong kinabuhi, kinauyukan o kinapungkayan. Tao, matnguni kini, uhawon ka angay sa pag-ampo diha sa panimalay. Uhawon ka unta sa kahilom o pamalandong. Uhawon ka unta sa kinabuhi nga ligdong.
Human pagkasumpo ni ining pandemiko, uhawon unta gihapon kita sa Ginoo. Ang kinabag-an kanato susama adtong magulang nga wala makasinati sa gugma sa iyang amahan. Kay dili di ay gugma ang nagtukmod kaniya diha sa iyang pagtuman sa sugo sa iyang amahan. Nagpabilin kita sa atong mahadlukong kahilom, kay wala kita mahigugma kaniya. Kahadlok ang nagpasulabi kanato diha sa atong walay pagpakabana diha sa mga panghitabo. Ang mga tao nga nahikot sa nagkadaiyang bisyo o krimen, angay, tambalan o tabangan. Hatagan ug walay kinutubang kahigayunan ang ilang kauhaw ug kahidlaw. Ug uban sa atong Ginoo, muingon kita, giuhaw ako. O Diyos, Ikaw ang laging hanap. Loob ko'y Ikaw ang tanging hangad. Nauuhaw akong parang tikang na lupa sa tubig ng iyong pag-aaruga. Ika'y pamamasdan sa dakong banal. Nang makita ko ang iyong pagkarangal, dadalangin ako nakataan sa aking kamay. Nang magala na awit ng papuri alay, ngunit ako'y ikaw habang nahihinlay, pagkat ang tulong mo sa tuwing ay taglay ng iyong mga pagpapal. Umawi akong buong galang. Aking kaluluwa'y kumakapit sa iyo. Kaligtas ay tiyak kung hawak mo ako. At sa iyo ay nangako, galakyaw makakamtan. Ako'y ikaw habang nahihinlay, pagkat ang tulong mo sa tuwing ay taglay ng iyong mga pagpapal.
Ikaunom nga pulong. Natapos na. Ang Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka, o gitunlob nila ang espongha sa suka o giisa kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Sumala sa pagsaysay ni San Juan nga ebanghelista, ang Ginoong Hesukristo nag-andam sa iyang katapusang panihapon sa adlaw sa pagpangandam sa kasaulugan sa pagsaylo. Niabot na ang takna, diin iyang hingpiton ang iyang gugma sa katawhan nga iyaha. Busa, sa wala pa niya, tibawasa ang iyang pagtugyan sa iyang kaugalingon, ngadto sa amahan, didto sa krus, nikuha siyag palanggana ug tuwalya, aron masinati sa iyang mga tinunan ang tumang nga gugma niya kanila. Didto sa iyang paghugas sa ilang kasalanan ug kalapasan. Kini nga gugma walay utlanan, kay nilagbas man kini sa kapanganuran hangtod sa kalangitan. Kahayab nga hilabihan, kun mudungaw sa halawom kaayong bungaw nga imong gibarugan. Ihangad kanunay ang imong ulo, aron ang kakulba sa imong dughan mahanaw. Ingon ani usab ang masinati sa tao, nga nangandoy makita ang iyang manunubos o Ginoo. Samtang ang iyang gitutukan o gihimong sentro, ang mga nilalang niining kalibutan, butang man kini o tao, magpabilin gayod ang iyang pag-alindasay, hangtod nga siya makapahulay sa mga bukton sa Ginoo. Mag-anam siya kahamtong diha sa iyang gugma sa Ginoo, kun sa hinay-hinay, apan kanunay, mutalikod siya sa iyang kaugalingong garbo ug kaharuhay. Kini mao ang sa simbahan nga pagtuo. Nabanhaw si Kristo, misaka sa langit, ug nagalingkod sa tuos sa Dios nga Amahan. Kay Dios siya nga tiunay, ang Ginoong Hesukristo, na hiusa ug uban sa langitnong Amahan kanunay, bisan asa, ug bisan kanusa. Ang Ginoong Hesukristo mahibalag na ni bisan kinsa nga mosalig og mutuo kaniya. Ang simbahan nga maoy lawas niya, kanunay nga iyang gipangaliya ug gipangilaba sa atubangan sa Dios nga Amahan, nga iyang kanunay nga gikahidlawan ug gialagaran. Nahingpit na ang iyang gugma sa tibuok kabuhatan, nga sa langitnong Amahan gigasa kaniya, ug busa mituwaw siya. Natapos na. Makadiyot na lang ang panahon, ug kini maoy atong gipangilaba, umanhi ka, ayaw paglangan Ginoo. Magbuto-buto ang atong dughan sa kahinam, sa matag higayon nga atong madumduman ang iyang giingon. Mubalik ako, aron pagkuha kaninyo. Aron bisan asa ako,
at tua usab kamo. Kining Dios nung gugma nga naato diha ni Kristo mahingpit na gayod sa iyang mahimayaong pagbalik. Ug tungod niini lagsik kita nga magpaingon sa langit nga atong destinasyon. Ang grasya sa Espiritu Santo magpuyo dinhi kanato. Kun magpabilin kita kanunay nga magmapaubsanon sa kaugalingon, apan ang garboso nagtuo nga ang tanang kaayuhan ug kabulahanan sa iyang kaugalingon nagagikan. Kun mga liyaman sa Ginoo, kini nga matang sa pagkatao, nagpaabot nga tabangan ug hatagan, apan ang iyang kasing-kasing halayo sa Ginoo. Kini mao ang rason kun ngano siya kanunay nga madudahon ug mahadlokon. Niining COVID-19 nga kalisdanan, sa paglaom dili kita mawad-an, matapos ra kining kagulanan. Matapos ra ang adlaw sa kalaay, kamingaw ngaw daw way kahumanan. Matapos ra gayod ang kangit-ngit ni ining walog sa kasakitan, ug mubanag-banag ang Dios nung kahayag. Matapos ra ang kangit-ngit, ang kahayag musidlak sa langit. Tao, dumdumi kini. Matapos gayud ang kalbaryo, apan mulungtad ang nabanhawng Kristo. Usahon ang buot og tinguha sa pagsulod sa langit nga gitagana sa mga tao nga naay pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ang timaan nga imong makita ug ikaw hagool na, kung sa kaugalingon dili na nimo panumbalingon. Hayab gayod ang bation sa tao nga nagbarog sa pungkay sa kahamtungang espirituhanon. Kung magpunay siyag lingi sa iyang kaugalingon, nga nalimin sa kalipay nga kalibutanon. Sila iyang tagbawon nga nagmithi sa hingpit nga gugmang Dios nun. Lisod nga mga pagsulay suungon, kay diha ug uban ni Kristo sila usab moingon, natapos na. us the greatest gift of our lives. We are the reason that He gave His life. We are the reason Jesus suffered and died. To a world that was lost, He gave all He could give to show us the reason to live. As the years went by, we learned more of our gifts, the giving of ourselves, and what that means on a dark and cloudy
day, a man hung dying in the rain because of love, because of love, because of love. We are the reason that he gave his life. We are the reason Jesus suffered and died. To a world that was lost, he gave all he could give, to show us the reason to live, to live, to live. Every time I see the cross, I'm reminded that he gave his life for you and me. We are the reason that he gave his life. We are the reason why the Lord suffered and died. To a world that was lost, he gave all he could give, to show us the reason to live. We are the reason, but he is the reason we live. Ang ikapito nga pulong, Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mga 12:00 na kadto ang takna, sa dihang mihunong pagdanag ang adlaw, ug mitabon ang kangitngit sa tibuok kayutaan, hangtod sa 3:00, ug napikas ang tabil nga nagbitay didto sa templo. Unya sa kusog nga tingog misinggit si Jesus, Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Human siyam makasulti niini, namatay siya. Ang Ebanghelyo sa kaluwasan. Daigon ikaw, O Kristo. Iyang giduphan ang katawhan nga natumog sa sala sa kadautan. Langob nga hilabihang kadulom, maoy bugti nga sa tao gipili. Ang Dios nung gugma nga hilabihan, wala mabuntog sa gahom sa dautan. Mingiob ang tibuok kalibutan, daw kini nagbangutan sa kamatayon sa iya nga manlalaban. Apan di ay, kadto maoy sinugdanan sa pagbidlisiw sa bagong adlaw. Ang kamatayon sa manunubos nga tanan, maoy sinugdan sa gibag-o nga kabuhatan. Ang gihinginlan nga si Iba ug Adan, karon mahibalik na sa paraiso nga ilang gigikanan. Makusog nga linog nibuak sa mga bato nga miali sa baba sa impyerno.
mga nangamatay nga gibanlod didto, nigawas sa kahayag, ang nagpuyo nga mga gawas nung anak sa Ginoo. Ang kabuhatan nga usab, nag-agulo nga nagpaabot sa makaalim nga pagbalik sa Ginoo. Mahinamon nga nag-apong sa banag-banag sa lunsay nga kabuntagon. Ang cross nga gikadlukan sa tanang kaliwat ni Adan, karon nahimo ng tuburan sa kinabuhing dayon nga dulot ni Kristo, ang bag-ong Adan. Magsugod ug bag-o ang tao nga mapasig-uli ngadto sa Dios diha ni Kristo. Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Mituay ang iyang ulo ug namatay ang atong Ginoong Hesukristo. Diha-diha napikas ang tabil sa templo. Nadayag na ang misteryo sa Ginoo. Ang tibuok kalibutan nakakita na sa manunubos nga gisaad kaniadto. Ang iyang kamatayon didto sa krus nagpabuka sa mga mata sa tanang katawhan. Siya ang manunubos nga gipili ug gipadala sa buhi nato nga Dios. Ang bag-o og tunhay nga pagsimba sa Dios, iya na nga gipasiugdahan aron sa tanan sundon og tamdan. Halad nga tiunay ngadto sa Dios, gikahimutan o gipanalanginan sa Dios atong Amahan. Ang balaan sa Dios nga pinili, walay bukog niya nga nabali. Daan na kining gimbutan sa langit nung Amahan, aron ang naghalad o gihalad, mamahimong halad nga takos og putli nga sa Dios kahimutan og panalanginan. Og sa dihang sa mga sundalo na matikdan nga si Jesus namatay na, ang iyang mga tiil wala na nila balia. Apan buot sila makasiguro o gilayon malubong sa sementeryo, ilang gidughang sa maidlot nga bangkaw ang iyang dughan. Nibuhagay diha-diha sa iyang kiliran ug didto usab nahimugso ang simbahan sa mga hintel, ang bag-o ug tunhay nga Israel, ang hamili nga katawhan sa Dios. Ang katawhan nga nakakita og kahayag nihangad adto sa gidughang tao. Siya ang katumanan sa hingpit nga gugma sa Dios kanato. Ang iyang kamatayon didto sa krus maoy nagpaputli sa atong kalag ug lawas nga naduhigan sa sala nga panulundon ni Iba ug Adan. Ang ganghaan nga gitak-op sa kahangturan, ang paraiso gibuksan alang kanila nga gitubos niya. Busa, dili na maglingi-lingi sa kawili, sa kailibong kalibutanon, angay ng buhian ug talikdan. Angay nga pahimuslan
ang grasya sa Dios nga nakapalingkawas kanato sa tanikala sa pagkaulipon. Sa mga kamot mong balaan, langit nung amahan, among lawas o kalag gitugyan. Gitugyan namo sa kaluoy o pagpangga mo ang mga doktor, nurses, pari, tigulang, ug ang mga anghing anak mo sa kalibutan nga tungod sa COVID-19 nahiunang nahibalik sa mga lawak sa gingharian. Gitugyan namo sa kalumo mo o Ginoo ang mga namatyang balay aron sila mahupay. Amahan, sa imong mga kamot, among gitugyan ang kalibutan aron kami magpabiling buhi, mabag-o ug makadawat sa kaaliman. Bantay kami, O Dios, kay Ikaw ang among gilauman. Takos sa ulugon ang kadaugan ni Kristo, batok sa kamatayon ang gasa nga atong naangkon. Ang gihatag nga kahigayunan ang ipasalamatan ug sa kanunay ampingan. Ang kalingkawasan palambuon diha sa paghalad usab sa kaugalingon. Sa kahiusa sa tingusbawan diha sa simbahan umuambit sa misyon sa tanan ang Dios simbahon diha sa pag-alagad sa isig kataw nga sulundon. Ang katamis sa kinabuhi maangkon karon kung tinguhaon ang tingusbawan sa kadaghanan. Sa kaugalingon maalimtunon kaangayan alang sa tanan maoy tinguhaon. Uban o diha sa atong manunubos, kita muingon, amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Of the Lord, when God will wipe away our tears and death will be no more. I know that my Redeemer lives, that I shall rise again. I know that my Redeemer lives, that I shall rise again.
again shall be remade like God. My hope shall be by God's own side, the dying, rising Lord. I know that my Redeemer lives, that I shall rise again. I know that my Redeemer lives, that I shall rise again. I know that my Redeemer lives, that I shall rise Katapusang pagampo. Langit nung amahan, uban sa Ginoong Hesus, among gitugyan kanimo ang among kaugalingon. Bantayi kami, O Dios, niining panahon sa kalisod. Itugot nga dili kami mahilayo sa imong pagpangga o pagmahal. Salamat sa imong paghigugma kanamo. Salamat sa grasya sa kaluwasan nga gitanyag mo kanamo diha ni Hesukristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa pagsubay sa dalan, ang dalan sa kaluwasan. Tuni kami, Ginoo, sa pagsunod sa lakang mo, mga tunog sa hawan, timaan sa kakawasan. Tuni kami, Ginoo, sa pagpugong o pagpasaylo, sa pagpadayak sa matuon, kung angay among katungon. Tuni kami, Ginoo.
Kini nga live feed nga nagsumikad sa St. Joseph Cathedral, Butuan City, Philippines. Gidalit kaninyo sa Butuan Local Government Unit, PIO. Nets TV Caraga. PhilProducts Cable TV Channels 3 and 6. Radio Mindanao Network DXBC 693. IFM. Love Radio 95.1. Bombo Radio Philippines. ug Father Saturnino Urius University. Mga igsuon, atong sugdan ang atong pagsaulog sa pagpasakit sa atong Ginoong Hesukristo. Gihangyo kamong tanan diha sa mga panimalay nga nisalmot na ining selebrasyon sa pasyon sa atong Ginoo pinagi sa live streaming ug lain pang media sa pagluhod at tubangan sa krusipiho nga anaa sa altar sa inyong panimalay. Magpabilin kita sa menampuong kahilom. Magampo kita. Ginoo pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo alang kanamo, gitukod ni Hesukristo, imong anak, ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, sa imong kaayo, santo sa kami, ug bantay sa kanunay, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas.
Ang Ginoo maingon, mulampos gayud ang akong alagad, magamhanan siya og pasidunggan pag-ayo. Daghan ang mahibulong kaniya, kay nadaot man pag-ayo ang iyang panagway, ug dili na kini hitsurag tao. Mahibulong usab kaniya ang daghang mga nasod, ug maamang ang mga hari sa iyang atubangan. Kay ila mang makita kadtong wala isugilon kanila, ug makasabot sila ni adtong wala nila hidunggi. Ang mga tao mitubag, kinsay makatuo sa amo karong gisangyaw? Kinsay makatuo nga buhat kini sa Ginoo? Kay kabubuton sa Ginoo nga ang iyang alagad mutubo daw tanom diha sa ugang yuta. Wala siya'y kaambong nga makadani kanato, ug dili siya gwapo nga mabihag kita kaniya. Gitamay nato siya og gisalikway, makasinati siya mga kagulanan ug mga pag-antos. Wala gani mutan-aw kaniya, wala nato siya tagda, o gipakawalay bili lamang. Apan giantos niya ang mga kasakitan, nga kita unta angay magantos o gipasan ang atong mga alantoson. Apan giisip kita nga ang iyang pagantos silot kaniya sa Dios. Gisamaran siya tungod sa atong mga sala, nangapangos siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato. Ug pinaagi sa iyang mga labod nangaayo kita. Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaag, wala musubay sa hustong dalan, apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanan tang kasalanan. Bisag gidaog-daog siya o gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya, sama sa nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan, ug sama sa karnero atubangan sa moalot kaniya. Wala gayud siya'y timik. Gitaral siya nga hinikawan sa hustisya, ug walay nanumbaling sa iyang gidangatan. Gihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa atong kalapasan. Giandaman siya glubnganan tipon sa mga kriminal. Gilubong siya uban sa usa ka dato, bisag wala siya makabuhat og dautan ni makasultig bakak. Ang Ginoo nag-ingon, maoy akong kabubuton ang pagpaantos o pagpasakit kaniya. Sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat ug makabaton siyag taas nga kinabuhi. Ug pinaagi kaniya matuman ang laraw sa Ginoo. Ini katapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya ug masayod siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad, ug siya maoy mupas-an sa silot sa katawhan, aron mahimo silang matarong. Busa pasidunggan ko siya uban sa mga bantugan o gamhanan, kay nagpakamatay man siya tipon sa mga kriminal. Gipas-an niya ang sala sa daghang mga tao, ug siya'y nag-antos puli kanila, ug nag-ampo aron sila pasayloon. Ang pulong sa Ginoo. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Diha kanimo o Ginoo nagadangop ako, nga dili gayud unta ako kaulawan, sa imong katarong luwasa ako. Sa imong mga kamot gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason o Ginoo o matinud-anong Dios.
O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Alang sa tanan natong mga kaaway, nahimo akong salawayon. Usa ka katawanan alang sa akong mga silingan. Ug usa ka kahadlukan alang sa akong mga higala. Ang nakakita kanako sa gawas, nagpahilayo kanako. Hikalimtan ako sama sa mga minatay nga wala hinumdumi. Sama ako sa usa ka panaksan nga buak. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Apan ang akong pagsalig anaa kanimo o Ginoo. Nagaingon ako, ikaw ang akong Dios. Sa imong mga kamot anaa ang akong destino. Luwasa ako gikan sa gahom sa akong mga kaaway ug mga manggugukod. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Ipadanag ang imong naong ngari sa imong sulugoon. Luwasa ako diha sa imong kaluoy. Pagmaisog o pagligon sa kasing-kasing, kamong tanan nga nagalaom sa Ginoo. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Kinutlo gikan sa sulat sa mga Hebreo. Busa liguonon ta ang atong pagtuo kay duna kitay pangulong pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios, si Hesus nga anak sa Dios. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang pari nga dili mubatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua usa siya ka pangulong pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato. Apan wala gayud makasala. Busa magmasaligon kita ug moduol sa trono sa Dios, diin atua ang grasya aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo og nangalyupo si Hesus uban sa makusog nga pagtuwaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakat-on siya sa pagkamasinugtanon, pinaagi sa iyang pag-antos. Sanglit nahingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagdaig alang kanimo, Ginoong Hesukristo, hari sa himaya nga walay katapusan. Ang pulong mo, Ginoo, among kahayag ug kaluwasan. Pagdaig alang kanimo, Ginoong Hesukristo, hari sa himaya nga walay katapusan. Ang pasyon sa tong Ginoong Hesukristo sumala ni San Juan. Human si Jesus makaampo niini, milakaw siya kuyog sa iyang mga tinunan ug mitabok sa sapa sa Kidron. Niadtong dapita, may usa ka tanaman ug misulod niini si Jesus. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nakatultol nining dapita, kay si Jesus ug ang iyang mga tinunan magadtuan man didto.
Busa, miadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panon sa mga sundalo ug pipila ka gwardiya sa templo nga gipadala sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga pariseyo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parol ug mga sulo. Nasayod si Jesus sa tanan nga mahitabo kanila. Busa, mitagbo siya kanila og miingon. Kinsa inyong ipangita? Sila mitubag. Si Jesus nga taga Nazaret. Ako. Siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarog didto uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, Ako. misibog sila og nangatumba, ug ipangutana sila pag-usab ni Jesus. Kinsa inyong ipangita? Si Jesus nga taga Nazaret. Sila mitubag. Gingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako inyong gipangita, ayaw ninyo hilabti kining uban. Miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. Amahan, walay usa kanila nga nawala niadtong tanan nga imong gihatag kanako. Unya si Simon Pedro nga may espada, milanit niini ug gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari og naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro, Isakub ang imong espada. Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga ihatag kanako sa akong amahan? Unya gidakop si Jesus sa mga sundalo, uban sa ilang kapitan ug sa mga gwardiyang Hudeyo, ug gigapos nila ug gidala una ngadto kang Anas, ang ugangan ni Caifas, nga mao ang pangulong pari niadtong tuiga. Si Caifas mao ang nagtambag sa mga Hudeyo nga mas maayo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanang tao. Sa Simon Pedro ug laing tinun-an misunod kang Jesus. Ang maong tinun-an kaila sa pangulong pari. Busa mikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tukaran sa balay sa pangulong pari. Nagpabilin si Pedro didto sa gawas, duol sa ganghaan. Mibalik pagula ang laing tinun-an nga nakaila sa pangulong pari, og misulti sa babae nga didto sa ganghaan, og unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babae nga didto sa ganghaan, miingon kang Pedro, Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana? Dili oy. Mitubag si Pedro. Tugnaw kadtong panahuna, busa ang mga sulugoon ug mga gwardiya naghaling og kalayo ginamit ang uling ug nagdangdang sila nga nagbarog libot niini. Miduol si Pedro ug naibog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya gipangutana si Jesus sa pangulong pari mahitungod sa iyang mga tinun-an ug sa iyang pagtulunan. Si Jesus mitubag. Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo gibuhat ko sulod sa mga sinagoga ug mga templo. Wala ako'y gisulti sa tago. Busa nganong nangutana ka pa kanako. Mo'y pangutan-a ang mga taong nakadungog kanako kay nasayod sila sa akong gisulti. Sa pagsulti ni Jesus niini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardiya ug giingnan. Nganong nakaako ka pagsultig ingon niini sa pangulong pari? Si Jesus mitubag kaniya. Kung may sayop ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga niya dinhi. Apan kung husto ako, nganong isagpa mo man ako. Unya, ginapos gihapon, gipadala siya ni Anas ngadto kang Caifas, ang pangulong pari. Niadtong higayuna, nagtindog gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa, ang uban miingon kaniya. Dili ba usa ka man sa mga tinuna ni anang tawhana? Apan milimod si Pedro. Dili oy, miingon siya. Unya, usa sa mga ulipon sa pangulong pari, paryente sa tao kansang dalunggan giputol ni Pedro nangutana. Dili ka ba ang akong nakitaan uban kaniya didto sa tanaman? Og si Pedro miingon na usab. Dili. Og diha-diha may mitugtugaok nga manok. Unya, gikan sa balay ni Caifas,
ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag. Ang mga Hudeyo wala mo sulod sa palasyo, kay dili sila buot mulapas sa balaod sa ilang tinuuhan, bahin sa paglinis, aron makakaon sila sa panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Busa, migula si Pilato og nangutana kanila. Unsa may inyong isumbong batok niining tawhana? Sila mitubag. Dili unta namo siya dadon nganhi kanimo kun wala pa siya makasala. Og si Pilato miingon kanila. Dadaan ninyo siya og hukmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudeyo mitubag. Wala itugot kanamo ang pagpatayg tawo. Nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot unsang paagiha mamatay siya. Unya, mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo ug gitawag niya si Jesus ug gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Si Jesus mitubag. Imo ra ba gayud kining pangutana ug gisultian ka ba hinuon sa uban mahitungod kanako? Si Pilato mitubag. Hudyo bagod ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa bay imong nabuhat? Si Jesus mitubag. Ang akong gingharian dili iya nining kalibutana. Kung ang akong gingharian iya pa nining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudeyo. Apan lagi ang akong gingharian dili iya nining kalibutana. Tungod niini nangutana si Pilato kaniya. Hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag. Nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini nataw ug mianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang ana sa kamatuoran mamati kanako. Kay unsa bay kamatuoran? Nangutana si Pilato kaniya. Unya, mibalik pagula si Pilato ug miingon sa mga Hudeyo. Wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Apan sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayoon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Gusto ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Sila misinggit pagtubag kaniya. Dili siya, si Barabas maoy among gusto. Si Barabas usa katulisan. Unya gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunokon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila siya og sapot nga dagtong pula ug nanuol sila kaniya og miingon. Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Ug siya gipanagpa nila. Unya, migula na usab si Pilato ug miingon sa mga tao. Karon, dadon ko siya nganhi kaninyo, aron mahibalo kamo, nga wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Busa, migula si Jesus nga nagsulob sa purong-puro nga tunukon ug sa sapot nga dagtong pula. Unya, miingon si Pilato kanila. Ania ang tao. Sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga gwardiya kaniya, naninggit sila. Ilansang siya sa krus, ilansang siya. Si Pilato miingon kanila. Kung mao ka na, kuha siya og ilansang sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan ko siya. Ang mga Hudeyo mitubag. Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon, kay siya nagpakaanak sa Dios. Sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siya kahadlok. Busa, mibalik siya pagsulod sa palasyo ug nangutana kang Jesus. Taga diin ka bagayod? Apan sa Jesus wala mutubag kaniya. Busa si Pilato miingon kaniya. Dili ka ba mutubag kanako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo ug pagpalansang kanimo sa krus? Si Jesus mitubag. Wala ka untay gahom kanako kung wala pa kiniihatag kanimo sa Dios. Busa ang tao nga nagtugyan kanako nganha kanimo, masad-an pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudeyo misinggit. Kung buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili ka higala sa emperador,
kay bisan kinsay magpakahari kaaway sa emperador. Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom didto sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo, ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bispera sa pangilin sa pagsaylo. Unya si Pilato miingon sa mga Hudeo, Ania ang inyong hari. Apan sila naninggit sa pagtubag. Patya siya, patya, ilansang siya sa krus. Si Pilato nangutana kanila, Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari? Ang kadagkuan sa mga pari mitubag. Wala kami hari gawas sa emperador. Tungod niini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa, ilang gidala sa Jesus. Migula siya nga nagpasan sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalabera, nga sa Hebreo ginganlan kinig Golgota. Og didto siya gilansang nila sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isig kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo ug ipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini, Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudeo. Daghang mga Hudeo nakabasa niini, kay ang dapit din gilansang sa Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Griego. Ang mga kadagkuan sa mga pari miingon kang Pilato, Ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudyo, kundili nga miingon siya, Ako ang hari sa mga Hudyo. Apan si Pilato mitubag, Ang nasulat ko, di ko na ilisan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo didto sa krus. Gikuha nila ang iyang sapot ug gibahin sa upat. Usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay, Dili nato kidigision, magripahinon kita kung kinsay makapanag-iya niini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot ug giripahan nila ang akong bisti. Busa, gibuhat kini sa mga sundalo. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsoon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal, nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, Babae, aniya ang imong anak. Unya miingon siya sa tinun-an, Aniya ang imong inahan. Sukad ni adto, gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Humani ini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na, ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon, Giuhaw ako. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka, ug nagtunlob sila espongha sa suka, ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo, ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, Natapos na. Unya, miduko siya og namatay. Palihog mangluhod. Palihog manindog. Ang mga Hudeo mihangyo kang Pilato, nga balio nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus, ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto, adlaw sa pagpangandam, ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng igpapahulay.
Sanglit ang umaabot nga adlaw ng igpapahulay, balaan man kaayo. Busa, nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban ni Jesus. Apan sa pagduol nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya. Busa, wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ang kilid ni Jesus, gidughang sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw, ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang tawo nga nakakita ni ining hitabua, nagmatuod ni ini aron manuo usab kamo. Tinuod ug kasaligan ang iyang gisulti, ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, walay bukog niya nga balion, ug may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga tao mutan-aw kaniya nga ilang gidughang. Humani ini, si Jose nga taga Arimatea, mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose, usa sa sumusunod ni Jesus, apan sa tago lamang, kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudeyo. Gitugutan siya ni Pilato, busa miadto si Jose o gikuha ang lawas ni Jesus. Ug si Nicodemo, ang nakakita kang Jesus, usa ni ana kagabii, mikuyog kaniya dala ang mga kalim-an ka kilo nga pahumot, sinako nga mira ug aloy. Unya, gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus, ug ilang giputos ug panapton nga lino, uban sa mga pahumot, kay mao man kini ang nabatasan sa mga Hudeyo sa pag-andam sa minatay, alang sa paglubong. May usa ka tanaman didto sa dapit, nga gilansang si Jesus. Ug sa maong tanaman, may usa ka lubnganan nga wala pa gayud kalubngi. Ug sanglit adlaw man kadto sa pagpangandam, ug kay duol raman ang lubnganan, ilang gilubong si Jesus didto. Ang pasyon sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa atong talahuron nga obispo, Bishop Ming Almedelia, mayong hapon, Bishop. Sa mga pipila kanato nga aniya karon dinhi, mayong hapon kaninyong tanan. Sa atong mga online viewers karon nga naa sa balay, mayong hapon kaninyo. Viernes Santo kada tuig nato nga gihimo ang pinaka culmination sa pagpamalandong sa pag-antos, pagkamatay o pagkabanhaw ni Kristo. Ang tawag na to ana sa theology, Paschal Mystery. Ang kanunay nako ni ipahinumdom nga ang Paschal Mystery mautong detailed narrative sa atong nadungog nga pasyon. Kung makabantay mo, dili ang tawag gospel kung dili the passion of our Lord Jesus Christ. Ang theologize nato ang iyang pag-antos, ang iyang kamatayon, iyang pagkabanhaw. Gitawag nato nga misteryo. Kanunay nako ni ipahinumdom nga ang misteryo sa Kristohanon nga pagtuo dili o sa kabutang nga dili masabtan. O dili ipasabot nga tungod kay misteryo, iwag ka nang mag-isip. Kay misteryo man, so wag ka nang magtanong at wag ka nang mag-isip. Basta maniwala ka na. Dili na mao ang pagsabot sa Kristohanon nga pagtuo. Pagsabot sa misteryo, sa iyang pag-antos, pagkamatay o pagkabanhaw, ang konteksto ni San Pablo nga iyang gigamit nga word is mega mysterion. Ang daghag translations ni ana, daghag ipasabot. Sa kadaghan sa ipasabot,
di matabang og pamalandong. So in fact, pag ingon natog misteryo sa iyang pag-antos, pagkamatay ug pagkabanhaw, ang ipasabot niya na nga way katapusang pangutana, way katapusang pamalandong. Pila na ta 2000 na ta katuig og pamalandong aning pasyon ni Kristo, dili mahurot ang atong pamalandong sa misteryo sa iyang pag-antos, pagkamatay ug pagkabanhaw. Tungod kay karon, Biyernes Santo mismo, ang tagaan natog emphasis is the very suffering of Christ. Unya pinaka-the best traba nga aron nga makarelate kita is ang pag-antos ni Kristo mas makarelate ta kung di gyud necessarily nga maminaw mo nako, to be honest. Kanang samtang nagsulti ko karon nga naningkamot mo sa gusto nako ipasabot. Honestly, dili pud na moy ako purpose kay di manggani ni matabang og sabot kay misteryo gani. Ang akong ipasabot nga pinaka maayo nga mapamalandungan nato ang kalawom sa pag-antos pagpakamatay ni Kristo kanang atong paminawon ang atong kaugalingon nga pag-antos. It's not just the word that we hear, but the experience that we felt. Samtang nagbasa ganina, medyo taas-taas yun nga ebanghelyo. Di ba to ebanghelyo? Pasyon, makabantay mo, dugay-dugay yung tindog, kauban na to sa pag-antos. So, kanang moingon tag pag-antos, dili something pag-antos nga outside of ourselves, kung dili the very experience that we have. Dili something alienated nga pag-antos, kung dili atong kaugalingon nga pag-antos. Dunay, springboard lamang, dunay usa ka influential man gini kaayo nga thinker niya, isa sa mga kritik niya sa Kristohanon nga pagtuo, kanang ang iyang obserbasyon nga nakabantay siya nga kining mga Kristiyano magsigig hisgot og pag-antos. Unya, di man na mao, di man na honest kay sa tinuod lang kitang tanan di magita ganahan maghisgot og pag-antos. In fact, we try to run away from any kinds of sufferings and pains. Kung pwede palang way antosay ang kinabuhi, pwede na. So, nagagikan ni nga kritik sa ka-German philosopher Friedrich Nietzsche. Ang iyang kritik nga sa iyang pamalandong, duhara ka klase ang mga tao nga magsigig huna-huna og pamalandong og pag-antos. There are only two kinds of people who love suffering. Una, tawag niya kanang masokista. Kanang masokista, kanang nalipay siya kay nag-antos ang uban. Pasakitan niya, lipay siya. Sumbago niya, pakawawan niya, kantsawan niya, malipay siya. Ang iyang kalipay is drawn by the sufferings of others. Masokista. Ang ikaduha nga, hilig og pag-antos, kanang sadista. Kanang sadista, kanang pasakitan ako galingon, ako samaran, akong, baliktad ako explanation. Ang sadista, ang pasikitan ang uban. Ang masokista, ang pasakitan iya kaugalingon. So, baliktad ako explanation. Ang sadista, katong laing tao iyang pasakitan. Masokista, iyang kaugalingon iya pasakitan. Kanang mga tao nga, ganahan anag, kasakit. Clearly, di na sila mga normal nga tao. Kanang mga tawhana, katong either masochism or sadism, these are pathological conditions. Laktod nga pagkasulti, nga kung ang mga Kristiyano nahigog magkasakit, then Christians must be pathologically sick. So, ang Ebanghelyo nga naghisgot og kasakit, product of psychological sickness. Kung maminaw po taana, matang bragsakto ra ba kay kung anis sa atong kaugalingon, di magibutag ganahan og kasakit. Og papilion ta og kanang hayahay og lisod, akto magita sa yahay. Bragsakto po si Nietzsche. Now, unsa man di sayop ning ebanghelyo, di pod tanto. Ang pangutana nga whether or not
ganahan ba tagkasakit og dili? I reckon it's a wrong question. Ang mga Kristiyano, ang Ebanghelyo ni Kristo, dili mangutana kung ganahan ba tagkasakit og dili. In fact, for us, from the perspective of Christian faith, it's a ridiculous question. Ganahan ba ka magpasakit o dili? Wrong question. Because it's not a question at all. Because suffering is not something that we want or we don't want. Suffering is a given. Pag sinasabing suffering is a given, it's just there. Unfortunately, this is embedded in the very nature of our lives. It's not something that is within the framework of our choice. Nalaktod nga makapagkasulti sa pananaw ni Kristo nganong model siya pag-antos, imong pag-antos, akong pag-antos ni Kristo, because it's just real. So it's not the question whether we like to embrace suffering or we run away from suffering. That's not. We must face the phenomenon of suffering head on. Ang Kristohanan nga pananaw is hindi harap-harapan ng kasakit. Ambot lang kung nakabantay mo sa mga previous readings nga o sa descriptions nga daghan kay mga readings si pamalandungan nato kang Kristo, kanang sense of willingness to embrace suffering. Sa mga tao nga practical-minded, it might sound stupid. But I think it's not, because it's just, number one, very realistic. And that experience of human suffering culminates in the experience of death. Pag-antos sa tao ka na yung kamatayon. Maunay gid-deal sa misteryo ni Kristo sa iyang pag-antos right up to his death. What's exactly kana nga pag-antos, kana nga kasinatian, kana atong nadungog karon, definitely it's all language that carries message to us. So we can relate, we can engage, we can deal with our own suffering head on sa atong mga pag-antos. Makita nato asa dapit ang pag-antos ni Kristo o asa dapit ang atong pag-antos. Now, una nato nakita na nga ang pag-antos is a given. So we must embrace it. Ganahan ko sa expression ni Isaiah nga kung ang katong gusto mo bunal nako, akong ipabor ako likod. Katong gusto mo laparo nako, ako ipabor ako aping. I'm not gonna run away from suffering. Mahinumdum ko tagaan ta mo gamay example nga kanang cute nga kanang example nga kanang way kwenta ba, pero pasensya na lang binaryo kay akong example kay kining taga baryo ta. Gamay pa ko akong mga igsuon kinamanghuran man ko nga lalaki, niya na po ko'y sunod-sunod, ang kami sa una, kaya taga dumalagan lagi, kanang binaryo gyud ni nga style, manaan o kanang mangisda ba? Niya, manaan. Niya, kami gagming bata, kami magdala sa kanang taan, niya, ako magulang mo'y magbutang og katong ibutang dito sa mga basakan, aron makakuha og kanang mga hawaan. Unya, magdala mi sa akong magulang, isa po na ako ang magulang sa kanang taan, ya, gibutangan na og kanang mga paon. Siyempre ibutang man na mga alas 5:30, mga alas 6 kay mo manay ting kaon pod sa mga hawaan. Unya mo po ting gawas mga lamok. Unya mga lamok, siyempre pang paakon mis lamok. Nya ang papaakon mis lamok, siyempre naghawid gug ka, nya bata ka, lakot pa kining lamok. Nya kaming tulo, ako magulang nga duha ko magulang nako o ako, kaming tanan gipang paak sa lamok. Pero ang ako isa ka magulang, pero kami tanan saan ta mapagpaak badag lamok di man nato na sige lang imo lang pakuan tong lamok kay. Pero ang ako isa ka magulang, sige bagot-bot. Sus kalagot ning lamok. Nya kami di lang mi magsaba kay saan ta man nga, saan man nimo pagpaundang sa lamok. Nga wa maginay pamaakon magita ana. Pero siya bagot-bot. Sa dagan siyang bagot-bot, murag ang dagan siyang istorya, sa iyang hunahuna nga murag sa among tulo, siya ray paak sa lamok. This is an example, quintessential example of a terrible attitude on how to deal with suffering. Karong you suffer, you thought that you're the only one suffering all over the world.
It's just not true. It's just other people embrace their suffering. You try to run away from it. Doesn't work. Ang impressive nga content sa Ebanghelyo is we face the phenomenon of suffering head on. Now, I'm not talking of sufferings of others. Kitang tanan, we share the suffering in many ways. Don't expect to tell you my suffering because makabantay. Muna kitawag lang private language. Bisag sultian pa nimo nga sakit, ikaw ra gyud naka-realize ana nga sakit. Kanang bitaw nga sakit agtiyan unsa ba? Wa kabantay ka ng mga tao makarelate pero di gyud na ikaw ra gyud nakasabot ana. Have you not noticed ang pinakamalalim na kasakit nato? Ato ra gyud. And in most cases, it's much easier to share our triumph, our joy, celebrate, Pagabot sa kasakit, usahay natay kasultian, pero at least taman siya sa pagpaminaw. In the end of the day, you bear suffering by yourself. Kanang suffering o alienation, igagaw ra na sila. First cousin ra na. Sa mga tao nga nag-antos, duol ra kay nas alienation. Mas maayo pa ng kanang isolated kay kanang isolation murag physical ra man na. Kanang alienation kay murag yun ang kalibutan. And you have to bear that suffering. Kanang mga tao kay domdom ko ni Monsignor Lasco ba? Amigo, mami. Katawa ko niya kay matod pa niya siya bay. Kanang mga tao bay ba, mga parokyano nga muingon sila bay nga. Pader, nakasabot mamis inyong pag-antos pader? Kana sila bay, wa gyud nakasabot. But you understand what I'm saying? A lot of people tells you they understand, they don't. Your suffering is yours. And then that's your own most. Unsaon man na nimo? Are you gonna run away from it? Kung if you don't know how to read your own suffering from the perspective of Christ, tapos. Maunang praktikalan nga pananaw is ngano mag-antos man ko. Nganong why should I continue suffering? Euthanasia, suicide is the logic of those people who give up. Dili gid na mao ang pananaw ni Kristo. Ang pananaw ni Kristo nga one, yes, you can be alone, but the thing is that on the other hand, suffering is pag ganahan ko sa kanang theology, nangita ko Bisaya, pero ang term sa theology is vicarious suffering. The Christian way of dealing with our own personal suffering is to take it as something vicarious. Kanang ang binisaya ng vicarious kanang dili man gyud unta na imong pag-antos ba, pero antoson lang niyo for the sake of another. Mo nay pinaka-inspiring moment in the very difficulty, at the peak of our suffering. That's exactly what Jesus was doing. He embraced suffering knowing that it's not for himself. He embraced suffering for the sake of another. Sa laktod nga pagkasulti, nga wag mong susuluhin yung pag-antos. Ayaw, suluha ay mo pag-antos. You pag-antos, you suffer, and then you think that this is for the sake of another people other than you are. Mas maayo ning ang laktod nga pagkasulti ani kung makabantay ka. Close kaayo kung igagaw ang pag-antos og alienation, igsuon ang ang pag-antos og gugma, halos dili nimo ma-distinguish. Sayon kaayo kanang iantos nimo for the sake of the people you love. Ang language, ang message ni Kristo nga it's easy for God to give up His life for the sake of love, for the sake of loving other people.
Sa kuan pa ko sa college pa ko, dito pa ko nag-eskwela sa Manila. O niya, nibisita ang akong igsuon, gidala niya ang iyang mga 6 years old son. O niya, nibisita siya namo dito sa among seminaryo. Pag uli niya, niagto siya sa amo pari nga Italiano. Ningon siya, "Pader, muuli naman ko pader, wala kay kuan pader kanang mga souvenir ba?" Nangayo siya souvenir. O niya, ang samtang ang iyang anak nga mga 6 years old, nag-ambak-ambak dito duaanan sa namami murag recreation hall. Dito siya nag-ambak-ambak ag bata. Niingon akong magulang nga, "Pader, ingon nang pari, unsay pasabot nimo og kuan? Unsay may gusto day nimo?" Siya, "Bisa kanang masouvenir, kanang mga religious items, Father ba? Kanang kuros, unsa ba kaha, estampita, unsa ba kaha." Niingon ag pari nga, "Wa day kay kuros." Wa lagi Pader. Niingon ag pari nga, "Kana day nag-ambak-ambak diha, unsa man na?" You know what? It was so telling. You know, kana ding bata day nag-ambak-ambak, day na nimo kuros. You know, every time I ask this question to parishioners, you know what? You look at your children, you look at those people that you love. Are they the source of your happiness or are they the source of your suffering? Ang kanunay na kutubag anak no kay pahiyom. And I can understand the pahiyom. The source of our suffering is the source simply because we are deeply in love with someone else. And because, reversely speaking, because we are so much in love, we are ready to die for the sake of the other we love. Tanan nga mga kaigsuunan nakasabot mo ana. Di mo kinahag lecture. This is what I'm saying is pay attention to your very experience of loving. They are the people that cause you pain. To say that I would like to run away from suffering is also to say that I don't want to love. This is exactly the language of Jesus dying for us. He died for us. Kung imo nang tanawon, lat imong hubuton ang logic ana, because He died for us, because He loves us. When He said, "I die for you," kay bao kag in English man na, binisayon na to na, kung atong binisayon, gamit to language sa Ebanghelyo, ang binisaya sa I die for you is I love you. Layo as logic ana. Ako kay naupaw kog tumudlog philosophy, perting layo agi na sa logic. Pero I can tell you this is beyond logic. When it comes to human experience, when it comes to the gospel, when it comes to the theology of Christ, this goes beyond and beyond, faithful to who we are, faithful to a human experience. Ayaw mo lumigaya, ayaw mo kakaroon ng problema, iwag kang magmahal. Every time we feel sufferings, it's just, or even you look at Jesus hanging on the cross. These are the language of love. If we don't get it, you can't relate. And I can understand Nietzsche. They think that, Christianity is stupidity. Because they don't get it. What I'm saying is, you don't need to be intelligent. All you have to do is to be human. Hindi na kailangan mag-isip, magpakatao ka lang. Alam mo yon. Hindi na kailangan makikinig kayo sa akin. Look at your experiences. Kanang mga tao nga, imong gimahal mo na yung mga tao naghatag di mo problema. Kanang mga tao nga naghatag di mo problema, mo po na yung mga tao nga dito ka nagkakaroon sa isay buhay mo. I think that's exactly how God experienced. To the question why He suffered for us, why He died for us, a huge question. How in the world? If God wants to save humanity, He could have just saved the entire humanity with the flick of His finger. Ay, gamhanan. Kasayon na kayo.
Why can I just remain sitting on my throne in heaven or whatever that is? And then with you, luhason ako ang tibuok kalibutan. Di ba na pwede mahimo sa Ginoo? Mao ba naghimo sa Ginoo? I reckon sa ato logic, He should have done that way. Unfortunately, dili na mao. Ang iyang pagluwas nato, nilugsong pa siya, nagantos pa siya, gipasanginlan pa siya, daot pa siya, gilansang pa sa cross, pakamatay pa. Ay, kalisod ba, ana? You know what? Dili mo igo sa logic na to. Dili mo igo. Pero sa tinuod lang, ang atong logic, layo po sa to kasinatian. Ang atong kasinatian tells us that Christ's way of doing it is much closer to reality rather than on. Wa ko intention nga mutubag anak nga pangutana, mga igsoon. Wa ko intention anak nga mutubag. Kay honestly, wa gyud ko itubag. Other than the entire suffering and death of Jesus on the cross, so humiliating for a God, I cannot find any other way. That should have been an expression of love, or else it's just total nonsense. Mga ato ning gamayag pasingit ba o kanang pangigo gamay? Kamo mga batan-on, mga anak, ayaw mo kasuko o pangasab-an was inyong ginikanan? Panitira gyud panitira. Kung kinsa tong mga tao nga sige pangasaba nimo, no? Mao toy mga tao nga care for you. These are the people who cares for you. Na gusto ra ba tag barkada, katong barkada kay way kasaba, ug unsay gusto nato, more gusto nila. Supa ko, way kasaba. Ginikanan, samok, ginikanan, sige rag kuan, samok. I'm telling you. Wake up. Wake up. You know, pay attention to your experience. In the end of the day, your family, your parents, your family, they're ready to die for you. You know what? Because they care. Di ta ganahan kasab-an, di mata kasab sa mo kung gusto batuman permi. You know what? Mga igsoon, pamalandungan nato ni katong mga tao nga nangasaba nato permi. Katong mga tao nga permi ta makadawat bitaw lahi na kalibutan karon. Sorry, kadi na kayo ka-relate kining tigwang-tigwang na tagamay. Lahi mang interpretation karon sa latigo karon child abuse man gyud na sa man gyud na. Kanya-kanya mapon na kay sa among panahon kang latigo kay kuan man na. Disiplina man na. Wa man pug ko na ako honestly please ayaw panglatiguhan maginikanan ay panglatiguhan niyo maginikanan ay yung mga anak. Pero what I'm saying is that grabe kong latigo na dagawat sa akong nanay, but I can tell you this, I'm sure I don't need to prove to the whole world, but when my mom died, I know that I lost the person who cares for my life better than anybody else. Kung kinsa tong tao nga nakadawat ko grabe kasaba, grabe latigo, mao tong tao nga maogyoy nag-care nako. And when I lost my mom, I know I can't find any other person to replace her. I think naagi wisdom sa Ginoo nga kung gitagaan tagkasakit. Sorry, but take it. Take it. And look at it. The way Jesus looked at his own suffering. Face his own suffering head on. And take his own suffering for the sake of the people he loved. That's exactly why he died for us. No one on this earth, therefore, can say that nobody cares for me. Because in the end of the day, that even if nobody cares for you, at least God cares for you. Jesus died on the cross once and for all. You know, if Jesus died on the cross only for some, that doesn't make sense. Ganahan ko sa expressions ni Albert Camus. The death of Jesus, if it is for salvation, it has to be salvation for all, or else for no one. Ang language diha nga, kada isa ka tao diri sa kalibutan, kahit magulang mo, kapatid mo, kaibigan mo, if they turn their back from you,
always think God still loves you nevertheless. He still died for you. Karon mga igsuon, mulawom ta kung ato pamalandungan atong pagantos. Kay kung ato ning laktoron, diha gyud sa atong mga pagantos, digto gyud ta nakakuha og pinakalawom nga source ato kalipay. Source of our pains, the source of our suffering, the source of our trials are also in exactly the same manner the source of our joy, the source of our triumph, the source of our salvation. Musunod karon ang mga pag-ampo sa katawhan. Atong ipadangat sa Ginoo ang atong mga pangamuyo ug ang mga panginahanglanon sa tibuok kalibutan, labi na niining panahon sa pandemiko sa COVID-19. Kamong ana sa panimalay nga nagasunod niining atong celebration of the Lord's Passion, pinaagi sa live streaming o lain pang media. Gidapit ko kamo sa pagsalmot sa mga pag-ampo. Alang sa simbahan. Magampo kita, mga minahal uyamot, alang sa simbahan sa Dios nga naglukop sa kalibutan. Ang Dios ang amahan nga makagagahom sa tanan, mag-agak og maghiusa unta kanato, aron makasimba kita kaniya sa kalinaw ug kahusay. Palihog mangluhod. Magampo kita, o Dios nga makagagahom ug walay katapusan, imong gipadayag ang imong himaya sa tanang mga nasod. Pinaagi ni Kristo imong anak, tudloi kami sa pagkamakanunayon sa among pagtuo o sa pagsangyaw sa imong ngalan o pagdala sa kaluwasan ngadto sa tanang mga tao. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog. Alang sa Santo Papa. Magampo kita alang sa atong Santo Papa Francisco, ang Dios nga nagpili kaniya pagkaobispo, maghatag unta kaniyag kaayuhan ug kabaskog sa lawas, aron mamaayo ang pagkagiya ug pagkadumala sa santos nga katawhan sa Dios. Palihog mangluhod. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw nag-agak sa tanang mga butang, pinaagi sa imong pulong, ikaw nagdumala sa tibuok katawhan nga Kristohanon. Sa imong gugma panalipdi ang Santo Papa, nga imong gipili alang kanamo, ubos sa iyang pagpangulo, liguna nga among pagtuo, o himua kaming mas maayong mga Kristiyanos. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog. Alang sa kaparian ug sa mga siglar sa simbahan. Magampo kita alang kang Cosme Damian atong obispo, alang sa tanang mga obispo, mga pari ug mga diakono, alang sa tanan mga nag-alagad sa simbahan, ug alang sa tibuok nga magtutuong katawhan sa Dios. Palihog mangluhod. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, ang imong espiritu mao'y nagdumala sa simbahan ug naghimo kaniyang santos
Patalinghugi ang among mga pag-ampo ug tabangi kaming tanan sa among tagsa-tagsa kapagtawag aron kadugangan ang among kakugi pagtuman sa among mga katungdanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog. Alang sa mga nag-andam aron kabunyagan, magampo kita alang niadtong nangandam alang sa pagbunyag. Ang Dios nga maluluyon, maghimuunta nga mubulig sa iyang gugma, magpasaylo sa ilang mga sala, pinaagi sa tubig sa bagong pagkatao, ug maghatag kanila sa kinabuhi diha sa atong Ginoong Hesukristo. Palihog mangluhod. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, gihatagan nimo kanunay ang imong simbahan ug bag-ong mga sakop. Dugangi ang pagtuo ug kahibalo niadtong nangandam alang sa pagbunyag. Himua nga mataw sila pag-usab pinaagi sa tubig nga makahatag og kinabuhi ug himua sila nga mga sakop sa imong piniling banay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog. Alang sa kahiusa sa mga Kristiyanos, magampo kita alang sa tanan natong mga igsuon nga sama kanato nagtuo kang Hesukristo. Ang Dios maghiusa og magpundok sulod sa usa ka simbahan sa tanan nga kinasingkasing nangita sa kamatuoran. Palihog mangluhod. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw nag-amping sa tanan nga imong gihiusa, tan-awa nga maluluyon ang tanang nagasunod kang Kristo imong anak. Kaming tanan imo tungod sa among usa nga pagbunyag, himua kami nga usa dinha sa kabug-o sa pagtuo ug ampingi kami nga hiniusa diha sa inigsuunayng pagigugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog. Alang sa mga Hudeyo, magampo kita alang sa lungsod sa Hudeyo. Sila ang unang nakabati sa pulong sa Dios. Magpadayon unta pagtubo ang ilang kahibalo ug gugma sa iyang ngalan ug ilang kamatinud-anon sa iyang kasabutan. Palihog mangluhod. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, patalinghuging mga pag-ampo sa imong simbahan, kaniadto imong gisaad ang kaluwasan kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat, ug naghimo ka ug kasabutan uban kanila. Dada kami, dada sila karon nga sa hingpit nga kaluwasan nga imong giandam alang sa lungsod nga una nimong gipili. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog. Alang kanila nga wala magtuo kang Kristo. Magampo kita alang niadtong wala magtuo kang Kristo. Ang kahayag sa Espiritu Santo magtultul unta kanila sa dalan sa kaluwasan. Palihog mangluhod. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, himua nga sila nga wala mag-ila kang Kristo, makakaplag sa kamatuuran diha sa ilang paglakaw sa kinasingkasing nga katarong sa imong atubangan. Tabangi kami sa pagtubo diha sa gugma alang sa usag-usa o sa pagsabot, pag-ayo sa misteryo sa imong pagkadiyos o sa pagkahimong mas hingpit nga mga saksi sa imong gugma
at tubangan sa katawhan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog. Magampo kita alang kanila nga wala magtuo sa Dios. Magampo kita alang niadtong wala magtuo sa Dios. Makapahimuot unta sila sa ilang magbubuhat og manunubos. Pinaagi sa pagkakinasingkasing sa ilang konsensya og kinabuhi. Palihog mangluhod. Makagagahom ug walay katapusang Dios, gibuhat mo ang tao aron ang tanan mangandoy sa pagkaplag kanimo ug makabaton sa kalinaw human ikaw makapalagi nila. Itugot nga bisan sa tanang kakulian nga magbabag sa ilang dalan makailaunta sila diha sa kinabuhi sa mga Kristiyanos sa timaan sa imong gugma ug kaluoy ug mudawat sila nga malipayon kanimo nga usa ug matuod nga Dios ug amahan namong tanan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog. Alang sa mga namunuan sa gobyerno. Magampo kita alang sa mga nag-alagad sa gobyerno. Ang Dios mag-agak unta sa ilang mga hunahuna ug mga kasing-kasing aron ang tanan nilang gialagaran magpuyo diha sa matuod nga kalinaw ug kagawasan. Palihog mangluhod. O Dios, nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw nasayod sa mga gipangandoy, sa mga kasing-kasing, sa mga tao, ug ikaw ang tigpanalipod sa ilang katungod, sa imong kaayo bantay ang anaa sa kagamahanan, aron ang tibuok lungsod bisan diin makapahimulos sa kagawasan sa tinuhuan, sa kahimtang nga walay kahadlukan ug sa matuod nga kalinaw ug kahusay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog. Alang sa mga kinahanglan sa tanan. Magampo kita, mga minahal uyamot, alang sa gikinahanglan sa tanan. Ang Dios, ang amahan nga makagagahom, maghatag untag kaayuhan sa mga masakiton, kahupayan sa mga himatyon, maayong pagpanaw sa mga nagbiyahe, kagawasan sa mga binilanggo, supak sa katarungan. Luwason unta niya ang tibok kalibutan sa tanang mga sayop, sa gutom o sa mga sakit. Palihog mangluhod. O Dios, nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw naghatag kabaskog sa mga gikakpuyan o bag-ong kadasig sa mga nawad-an sa paglaom, patalinghugi ang mga pag-ampo sa tanang nagsangpit kanimo, diha sa ilang mga kagulanan, aron makabaton sila sa kalipay, sa pagdawat sa imong hinabang, diha sa ilang mga kinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog. Alang sa mga tanan nga nagtapdan sa COVID-19, sa mga namatay tungod sa COVID-19, sa tanan nga nagantos, nabalaka, nalibog, nahingawa tungod ni ining pandemiko. Magampo kita, mga minahal uyamot, alang kanatong tanan nga gihasol ni ining pandemiko. Ang Dios, ang amahan nga makagagahom, maghatag unta og kahupayan kanatong tanan, ug masumpo na kining COVID-19. Palihog mangluhod. O Dios, nga makagagahom ug walay katapusan,
ikaw ang among kaluwasan, sa imong kaluoy masumpo na kining COVID-19 ug mahatagan ang katawhan sa kahupayan, kalipay, kalinaw ug kaaliman. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog. Alang sa tanan nga frontliners, sa tanan nga naglihok nga masumpo kining pandemiko, lakip sa mga opisyal sa lokal ug nasyonal nga panggamhanan, sa tanang batid sa siyensya, ug sa tanan nga naningkamot nga makatabang sa uban nga naglisod tungod sa epekto niining pandemiko. Magampo kita mga minahal uyamot, alang sa tanan nga naghimo sa lakang, alang sa pagsumpo niining pandemiko. Ang Dios, ang Amahan nga makagagahom, manalipod unta og magiya kanila sa kanunay. Palihog mangluhod. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw ang tinubdan sa tanang kaalam, kahibalo ug kalig-on, sa imong kaluoy giyahi ug panalipdi ang tanan nga naglihok aron masumpo kining pandemiko ug matabangan ang tanang katawhan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog. Ato karong sugdan ang rito sa pagtahod sa krus. Krus sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Giawhag ang mga nagsunod ni ining atong celebration of the Lord's Passion pinaagi sa live streaming ug uban pang media sa pagsunod sa pagtahod sa Ginoong Hesus. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Dali kamo, simbahon tang Ginoo. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Dali kamo, simbahon tang Ginoo. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Dali kamo, simbahon tang Ginoo.
Karon magampo kita sa amahan atong awiton ng mga pulong gitudlokan nato sa atong manunubos. Amahan mo ngala sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong ingarian, matuman ang imong pagbuot, inisayuta maingon sa kalanon namo sa matagan na ihatag ka namo karon adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalakan namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinuluan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Palihog mangluhod. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan gidapit alang sa bangkiti panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo apan ipamulo mo lamang nga maayo ako. Sino man sa akin nananahan, mananahan din ako sa Kaniya. At kung siya'y mamunga ng masagana,
Siya sa amay nagbigay ng karangalan. Mula ngayon kayo'y aking kaibigan. Hinango sa dilim at kababa. Ang kaibigay mag-aalay ng sarili niyang buhay, walang hihigit sa yaring pag-aalay. Kung paano mahal ako ng aking Ama, sa inyo'y aking ipinadarama. Sa pag-ibig ko, kayo sana ay manahan. At bilin ko na kayo ay magmahalan. Mula ngayon kayo'y aking kaibigan. Hinango sa dilim at kababa. Ang kaibigay mag-aalay ng sarili niyang buhay, walang hihigit sa yaring pag-aalay. Pinili ka, hinirang upang mahalin. Nang mamunga at bunga mo'y panatiliin. Humayot ka at mamunga ng masagana. Kagalakay walang hanggang ipamamana. Mula ngayon, ngayo'y aking kaibigan. Hinango sa dilim at kababa. Kaibigay mag-aalay ng sarili niyang buhay, walang higit sa yaring pag-aalay. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, gihatagan mo kamig bag-ong kinabuhi, pinaagi sa madaogong kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo. Ginoo, ipadayon kining makaluwas nga buhat, makaamgo unta kami kanunay sa among pagpakigambit nining misteryo, o magpadayag unta kami niini kanunay diha sa Kristohanong pag-alagad namo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga pulong pasalamat. Pasalamatan nato ang nahimong kabahin nga magmalampuson kining atong selebrasyon. Ang Butuan Local Government Unit PIO, Nets TV Caraga, Philproducts Cable TV Channels 3 and 6, Radio Mindanao Network DXBC 693, IFM, Love Radio 95.1, Bombo Radio Philippines, ug Father Saturnino Orius University. Pahibalo. Ugma sa may alas 6 sa gabi, pagasaulugo nato ang atong Easter Vigil. Ang atong Easter Sunday, with sugat pagasaulugon sa may alas 6 sa buntag, Abril 19.
O Ginoo, nakasaulog na kami sa handumanan sa kamatayon sa imong anak, ug nakakaplag na kami sa kalauman diha sa iyang pagkabanhaw. Kupaya kanunay ang imong katawhan, pinaagi, ug panalangini kami, ug pasaylo ang among mga kalapasan. Liguna pagayod ang among pagtuo, ug padangata kami sa kaluwasang walay katapusan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
Check. 1. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no nga Amahan, nagadayeg kami kanimo. Ikaw ang tuburan sa tanan. Niining adlaw, gihandom namo ang kamatayon sa imong bugtong anak. Gihandom usab namo ang kasakitan sa iyang inahan, Berhen Maria. Niining adlaw, among gihandom nga ang Ginoong Hesukristo gidakop sa mga sundalo. Gibiyaan siya sa iyang mga tinun-an. Gipasipadan siya o gipaantos. Gisukit-sukit siya sa Pangulong Pari o gilimod ni Pedro sa makatulo. Sa atubangan ni Pilato, miingon siya nga hari siya ug mianhi siya sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran ug ang anaa sa kamatuoran mamati kaniya. Gitugyan ni Pilato si Jesus aron patyon og o Dios ko, pasaylua kami sa among mga sala batok kanimo. Didto sa Golgota gilansang nila siya sa krus. Gipahibalo nila nga siya mao si Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudiyo. Gibahin-bahin nila ang iyang sapot og naggripa sa iyang bisti. O Dios ko, pasaylua kami sa among mga sala batok kanimo. Duol sa cross ni Jesus nagbarog ang iyang inahan, ang Berhen Maria, uban sa lain pang mga sumusunod ni Jesus. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babay, ania ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Ug sukad ni adto gidala sa tinun-an si Santa Maria aron didto na magpuyo sa ilang panimalay. O Dios ko, pasaylua kami sa among mga sala batok kanimo. Sa may alas 3 ang takna sa hapon, miingon si Jesus nga giuhaw siya. Og sa wala madugay, miingon siya nga natapos na. Og miduko siya og namatay. O Diyos ko, pasaylua kami sa among mga sala, batok kanimo. Langit nung Amahan, itugot nga matngon kami nga ang Ginoong Hesus namatay sa makausa lamang tungod sa among mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong aron pagdala kanamo ngadto sa Dios. Ang iyang kamatyon nagdala kanamo nganha kanimo. Dili kami halayo kanimo o Dios tungod sa kamatayon ni Kristo. Daygon og himayaon ikaw namo o Dios. Pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, kaming iyang katawhan giusa niya diha sa usak kalawas o gipasalig uli ngadto sa Dios. Pinaagi sa Ginoo ug manluluwas nga si Jesucristo, kaming tanan makaduol na sa langit nung Amahan diha sa usa ka espiritu. Haduol nagayod kami sa imong pagpangga, pag-amuma o pagmahal o Dios. Daygon ug himayaw nikaw namo o Dios. Langit nung Amahan, gihatagan mo kami sa kadait diha sa Ginoong Hesus nga namatay sa krus. Pinaagi sa imong bugtong anak, gipasiguli mo sa imong kaugalingon ang tanan diha sa langit ug sa yuta. Makagahom nga Amahan, nakigdait ikaw kanamo pinaagi sa dugo sa imong anak didto sa krus. Kaniadto nahilayo kami kanimo
Apan karon gipasiguli mukna kami pinaagi sa kamatayon ni Kristo aron makaatubang kami kanimo o Dios nga balaan, putli ug walay sala. Daygon ug himayawn ikaw namo o Dios. Itugot langit ng Amahan nga magdumdum kami nga ang makaluwas nga kamatayon sa imong bugtong anak magtudlo kanamo sa kapahiubsanon. Tudloe kami sa pag-ila nga pagpaubos ang Ginoong Hesus og nagmasinugtanon siya hangtod sa kamatayon bisan sa iyang kamatayon sa krus. Tungod niini gituboy siya ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan og gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa itugot kanamo nga mangluhod kami ug ang tanan binuhat nga atoa sa langit sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Hesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Daygon ug himayaon ikaw namo o Dios. Sa among pagduaw sa mga simbahan o pag-ampo nining Biyernes Santo, itugot nga sa kanunay magsudong kami sa maong lawas nga gilansang sa krus aron pagluwas kanamo. Mahiusa unta kami sa kasakit o kasubo sa mahal nga Berhen Maria. Langit nung Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo ug ihatag kanamo ang hingpit na kaluwasan tungod sa pagtahan ni Kristo sa iyang kaugalingon diha sa Espiritu Santo, balaana kami og paambita sa himaya sa langit. Amen. Una nga pag-ampo. Ginoong Hesus, nagasimba og nagadayeg kami kanimo nga namatay sa krus. Ikaw gayod ang among Ginoo og manunubos. Ang Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa ikatulo ka adlaw, may kasal didto sa lungsod sa Kana sa Galilea ug didto ang inahan ni Jesus. Gidapit usab si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Sa nahutdan na silag bino, ang inahan ni Jesus miingon kaniya. Wala na sila'y bino. Si Jesus mitubag. Babae, unsa may labot nato ni ana? Wala pa muabot ang akong panahon. Unya giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon. Buhatan ninyo bisan unsay iyang isugo kaninyo. Si Jesus miingon sa mga sulugoon, pun-an ninyo tubig ang mga tadyaw og ila kining gipuno. Og unya miingon siya kanila, pagkabo nining tubiga og dad-ang ngadto sa nagdumala sa kumbira. Og gidala nila kini ngadto kaniya og iyang gitalawan ang tubig nga nahimo ng bino. Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro didto sa Kana sa Galilea. Didto gipadayag niya ang iyang himaya og nanuo kaniya ang iyang mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan.
pag-ampo. Ginoong Hesus, nagasimba ug nagadayeg kami kanimo nga namatay sa krus. Ikaw gayud ang among Ginoo ug manunubos. Didto sa kana, gihimo mo ang imong unang milagro. Ginoong Hesus, mahimayaon ikaw mipadayag sa imong gahom diha sa pagkabalhin sa tubig ngadto sa bino. Sa kana naglipay ug nagmaya ka uban sa kinasal, sa imong mga tinun-an ug sa imong mahal nga inahan, Birhen Maria. Napulihan kinig pagmaya sa kasubo tungod sa kamatayon mo sa krus. Ang mga pagudyaka ug mga huni sa kana napulihan sa mga luha ug pagbangutan sa imong masulubong inahan, Birhen Maria. Ginoong Hesus, itugot nga sa among paghudyaka, ingon man sa among mga kasakit, maguban ikaw kanamo. Lipaya kami kanunay sa imong mga panalangin, ug hupnga kami sa imong grasya. Ginoong Hesus, nagasimba ug nagadayeg kami kanimo nga namatay sa krus. Ikaw gayud ang among Ginoo ug manunubos. Ginoong Hesus, batok sa COVID-19 ug sa mga katalagman, ang among pamilya ug tanang katawhan sa imong kaluoy panalipdan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. Ikaduha nga pag-ampo. Ginoong Hesus, nagasimba ug nagadayeg kami kanimo nga namatay sa krus. Ikaw gayud ang among Ginoo ug manunubos. Ang Ebanghelyo sumala ni San Juan. Busa nibalik si Hesus sa Kana sa Galilea, diin ang tubig iyang gihimong bino. Ug didto may usa ka opisyal sa kagamhanan nga may anak nga lalaki nga nasakit didto sa Capernaum. Sa pagkadungog niya nga si Jesus miabot sa Galilea gikan sa Judea, miadto siya kang Jesus ug mihangyo kaniya nga moadto siya sa Capernaum aron ayuhon ang iyang anak nga himalatyon. Si Jesus miingon kaniya, wala gayod kaninyo'y mutuo kanako gawas kon makakita kamog mga milagro. Ang opisyal mitubag, Sir,
nagkuyog na intawon kanako sa dili pa mamatay ang akong anak. Si Jesus mitubag kaniya, lakaw na kay ang imong anak naayo na. Samtang nagpadulong siya sa iyang balay, gitagbo siya sa iyang mga sulugoon o gibalitaan nga naayo na ang iyang anak. Unya iya silang gipangutana unsang orasan naayo ang iyang anak ug sila mitubag. Gahapon sa alauna gihuwasan siya sa hilanat. Unya nahinumdum ang amahan nga mao gayud kadtong orasa nga gisultihan siya ni Hesus nga naayo na ang iyang anak. Busa siya og ang tanan sakop sa iyang panimalay mituo kang Hesus. Mao kini ang ikaduhang milagro nga gihimo ni Hesus sa iyang pag-abot sa Galilea gikan sa Judea. Ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Pagampo. Ginoong Hesus, nagasimba ug nagadayeg kami kanimo nga namatay sa krus. Ikaw gayud ang among Ginoo ug manunubos. Giayo mo ang himalatyong anak sa usa ka opisyal sa kagamhanan didto sa Capernaum. Pinaagi sa imong pulong, nahuwasan siya sa iyang balatian ug nahiuli sa maayong panglawas. Ang iyang amahan na puno sa kalipay ug nanuo ang ilang tibuok panimalay kanimo nga ilang Ginoo. Karon ang imong masulubong inahan nagsud-ong kanimo nga wala nay pulong sa pagpangayo sa uban. Ginoong Hesus, ang imong pulong nga kaniadto naghatag og kaaliman sa mga balatian karon napulihan sa tumang kahilom og pagpaggutan sa imong inahan. Itugot nga makabaton kami sa kaayuhan sa lawas ug kalag nga ang among gikinahanglan. Ampingi kami o giiway kami sa mga kagulanan, panalipdi kami batok sa mga kasakitan. Ginoong Hesus, nagasimba o nagaday kami kanimo nga namatay sa krus. Ikaw gayod ang among Ginoo ug manunubos. Ginoong Hesus, batok sa COVID-19 ug sa mga katalagman, ang among pamilya ug tanang katawhan sa imong kaluoy panalipdan. Amen. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdayego na imong ngalan, nuubot ka namo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa mga bahay nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa mga bahay na tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa mga bayan na tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan, nga walay katapusan. Amen. Ikatulong nga pag-ampo. Ginoong Hesus, nagasimba ug nagadayeg kami kanimo nga namatay sa krus. Ikaw gayud ang among Ginoo ug manunubos. Ang Ebanghelyo sumala ni San Juan. Human niini, miadto si Hesus sa Jerusalem alang sa usa ka saulugan sa mga Hudiyo. Didto sa Jerusalem, duol sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag og Betsata sa Hebreo. Kining maong linaw may 5 ka pasilunganan, diin may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakol, og mga paralitiko. Ug dito'y tao nga nasakit, sulod na sa 38 ka tuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda didto, ug nasayra ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutana niya ang tao, gusto ka ba mamaayo? Ang masakiton mitubag, Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw, kun ang tubig makutaw na. Ug samtang manlimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna nay lain nga makauna kanako didto. Si Jesus miingon kaniya, tindog, dad-a ang imong gihigdaan ug lakaw. Ug diha-diha naayo siya ug gidala niya ang iyang gihigdaan ug milakaw. Ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Pag-ampo. Ginoong Hesus, nagasimba o nagadayeg kami kanimo nga namatay sa krus. Ikaw gayod ang among Ginoo ug manunubos. Didto sa Jerusalem, giayo mo ang masakiton nga naghigda na sa daghang katuigan. Gipakita mo ang imong gahom diha sa pagmando mo kaniya sa pagtindog, pagbitbit sa iyang higdaan ug paglakaw. Ang imong kagahuman daw nagwagtang diha sa kasakitan sa imong masulubong inahan, Birhen Maria. Ang kamatayon mo sa krus nagpapas sa imong pagtindog ug paglakaw. Ang kasakit nga dili hiptungan karon ang nagpatigbabaw. Ginoong Hesus, itugot nga ang among mga lakang magtultol kanamo nganha kanimo. Ang among pagtindog ug paglakaw magdala unta kanamo sa imong dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Patinduga kami gikan sa among pagkapukan ug palakwa uban sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ginoong Hesus, nagasimba ug nagadayeg kami kanimo nga namatay sa krus. Ikaw gayud ang among Ginoo ug manunubos. Ginoong Hesus, batok sa COVID-19 ug sa mga katalagman, ang among pamilya ug tanang katawhan sa imong kaluoy panalipdan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala,
Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga mabayeng tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ikaupat nga pag-ampo. Ginoong Hesus, nagasimba ug nagadayeg kami kanimo nga namatay sa krus. Ikaw gayod ang among Ginoo ug manunubos. Ang Ebanghelyo sumala ni San Juan. Human ni mitabok si Hesus sa lanaw sa Galilea. Misunod kaniya ang daghang kaayong tawo, kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod uban sa iyang mga tinun-an ug milingkod sila didto. Unya mitan-aw si Jesus sa palibot niya ug sa pagkita niya sa daghang mga tawo nga nagpaingon kaniya. Miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tawo? Si Felipe mitubag, bisan pag mupalit kitag pan nga bilig 200 ka denaryo, dili gihapon kini paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinunan nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, mingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga sibada og 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang niining daghang tawo? Si Jesus mingon kanila, palingkura ang mga tawo, busa ng lingkod ang mga tawo nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, nagpasalamat sa Dios o giapod-apod niya ang pan ngadto sa mga tawo. Mauusab kini ang iyang gibuhat sa isda, ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, mingon siya sa iyang mga tinunan, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busag hipos nila ang tanang salin sa 5 kapan nga sibada nga gikaon sa mga tawo og nakapuno kinig 12 ka bukag. Ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Pagampo. Ginoong Hesus, nagasimbaw nagadayeg kami kanimo nga namatay sa krus. Ikaw gayod ang among Ginoo og manunubos. Didto sa bungtod do sa Galilea, nagpadayag ikaw Ginoong Hesus sa imong pagbati ngadto sa libuan ka mga tawo. Gikuha nimo ang pan, nagpasalamat o gihatag ngadto sa katawhan sa tanang higayon. O Ginoong Hesus, ikaw nagpakita gayod sa imong pagtagad sa
kagutom, kauhaw, o kalisod sa katawhan. Sa imong kamatayon sa krus, ang imong inahan, Berhen Maria, nagsubo nga naglantaw sa kamot nga gilabasan sa mga maidlot nga mga lansang. Ang mga kamot nga mikuha sa pan, mipasalamat og naghatag sa katawhan, maura gihapong mga kamot nga gilansang sa krus alang sa among kaluwasan. Sa imong mga kamot o Ginoong Hesus, gisalig namo ang tanan, ang among kaugalingon, ang among pamilya, ug mga minahal. Alimahi kami sa imong walay puas nga kaluoy. Ginoong Hesus, nagasimba ug nagadayeg kami kanimo nga namatay sa krus. Ikaw gayod ang among Ginoo ug manunubos. Ginoong Hesus, batok sa COVID-19 ug sa mga katalagman, ang among pamilya ug tanang katawhan sa imong kaluoy panalipdan. Amen. Amahan namo nga ana sa mga langit, pagdaygon imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga pasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae na tanan, ug bulahan na usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga bayan na tanan, ug bulahan na usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae na tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ikalima nga pag-ampo. Ginoong Hesus, nagasimba ug nagadayeg kami kanimo nga namatay sa krus. Ikaw gayud ang among Ginoo ug manunubos. Ang Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagsalop na sa adlaw, nangadto sa lanaw ang iyang mga tinun-an ug nanakay silag sa kayan. Unya nanabok ngadto sa Capernaum. Nagabii na lamang, apan wala gihapon mo apas kanila sa Jesus. Niadtong higayuna, dagko kaayo ang balod tungod sa kusog nga hangin. Ang mga tinun-an nakapamugsay naglima o 6 ka kilometro sa dihang nakita nila sa Jesus nga naglakaw sa tubig ug nagkaduol sa sakayan. Busa nangalisang sila. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok kay ako kini. Gipasakay nila si Jesus
uban ang kahinangop, ug diha-diha ang sakayan midunggo sa dapit nga ilang gipadulngan. Ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Pag-ampo. Ginoong Hesus, nagasimba ug nagaday kami kanimo nga namatay sa krus. Ikaw gayud ang among Ginoo ug manunubos. Diha sa kangit-ngit sa kagabhion, milakaw ikaw sa tubig, Ginoong Hesus. Padulong ngadto sa sakayan sa imong mga tinunan. Nangalisang sila, apan imo silang gihatagan sa kasiguruhan nga ang imong pakiguban magpapa sa ilang kahadlok. Diha sa kangit-ngit, nagbaton sila sa kasiguruhan, kay ikaw uban man kanila. Mibanos ang kangit-ngit sa kalibutan sa dihang namatay ikaw, Ginoong Hesus, sa krus. Ang imong inahan, Birhen Maria, daw naputos sa kangit-ngit sa kasubo. Napuno ang mahal nga Birhen Maria sa kahadlok, kay wala na ikaw sa iyang kiliran. Wala pa mibanag-banag ang kahayag sa pagkabanhaw. Hupaya kami, O Diyos, sa among mga kaguol, kawalay kasiguruhan o kabalaka. Taliwala sa nagkadaiyang mga hagit o kalisod sa kinabuhi, dili unta kami mahadlok kay ikaw mauman ang among kalig-on o kusog. Ginoong Hesus, nagasimba ug nagaday kami kanimo nga namatay sa krus. Ikaw gayud ang among Ginoo ug manunubos. Ginoong Hesus, batok sa COVID-19 ug sa mga katalagman, ang among pamilya ug tanang katawhan sa imong kaluoy panalipdan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen.
Ikaunom nga pag-ampo. Ginoong Jesus, nagasimba ug nagaday kami kanimo nga namatay sa krus. Ikaw gayud ang among Ginoo ug manunubos. Ang Ebanghelyo sumala ni San Juan. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta, sukad pa sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya, magtutudlo, kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta? Siya ba o ang iyang mga ginikanan? Si Jesus mitubag, ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala o sa mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya na taong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Humaniyag sulti niini si Jesus nagluwa sa yuta o naghimog lapok ginamit ang laway. Unya gihidhira niya sa lapok ang mata sa tao o giingnan. Lakaw, panghilamos didto sa linaw sa Siloam. Busa, milakaw ang tao og nanghilamos og unya mibalik siya nga makakita na. Unya nakit-an ni Jesus ang maong tao o giingnan. Mituo ka ba sa anak sa tao? Sir, tug-ani ako kung kinsa siya, aron motuo ako kaniya. Ang tao mitubag. Si Jesus miingon, nakakita na ikaw kaniya, ug siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako, Ginoo. Ang tao miingon, ug miluhod siya sa atubangan ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Pag-ampo. Ginoong Jesus, nagasimba ug nagadayeg kami kanimo nga namatay sa krus. Ikaw gayud ang among Ginoo ug manunubos. Ginoong Jesus, giayo mo ang tao nga buta, sukad pa sa iyang pagkabata. Diha kaniya gipadayag ang gahom sa Dios. Gipakita mo sa kaniadto buta nga nakigsulti na siya o nakakita na siya sa anak sa Dios. Ang kasakitan sa imong inahan, ang Birhen Maria, mao ang pagpakita niya kanimo nga gidagmalan og namatay sa krus. Dili buta ang imong inahan, ug nakakita siya sa paglatos kanimo, sa pagkuruna kanimo sa sangang tunukon, sa pagpasan mo sa krus, sa pagduslak sa imong kilid, sa imong kamatayon sa krus. Niining gutlua, dili himaya sa Dios ang nakita ni Birhen Maria, kundili ang kapasidad sa tao nga magpaantos
sa uban. Itugot, Ginoong Hesus, nga makita namo ikaw diha sa mga paningkamot, mga paglihok o mga buhat sa mga nagmahal kanamo. Itugot nga dili kami mahimong buta sa pagtubag o pagtabang sa uban, labi na sa mga kabus, mga walay nagpangga o mga walay gahum. Ginoong Hesus, nagasimba o nagadaig kami kanimo nga namatay sa krus. Ikaw gayud ang among Ginoo ug manunubos. Ginoong Hesus, batok sa COVID-19 ug sa among katalagman, ang among pamilya ug tanang katawhan sa imong kaluoy panalipdan. Amen. Amahan namo nga anaa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ikapito nga pagampo. Ginoong Hesus, nagasimba ug nagadaig kami kanimo nga namatay sa krus. Ikaw gayod ang among Ginoo ug manunubos. Ang Ebanghelyo sumala ni San Juan. May usa ka tawo nga nasakit,
ginganlag siyag Lazaro nga taga Betania, ang lungsod sa iyang mga igsuon nga si Maria ug si Marta. Busa ang magsuong nga si Maria ug si Marta nagpadalag balita kang Hesus nga nasakit si Lazaro, ang suod niyang higala. Sa pag-abot ni Hesus, nasayran niya nga si Lazaro upat na kaadlaw dito sa sulod sa lubnganan. Sa pagkabalita ni Marta nga miabot si Hesus, migula siya aron sa pagsugat kaniya, apan si Maria nagpabilin sa balay. Si Marta miingon kang Hesus, "Kung dinhi ka pa lamang, Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon nasayod ako nga bisan karon mohatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon." Si Hesus miingon kaniya, "Mabanhaw ang imong igsuon." Siya mitubag, "Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw." Ug si Hesus miingon, "Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini?" Ug si Marta mitubag, "Oo, Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga gisaad nga moanhi sa kalibutan." Natandog na usab ang pagbati ni Hesus ug miadto siya sa lubnganan. Usa kini kalangob ug ang pultahan niini alihag bato. "Kuhaan ninyo ang bato," misugo si Hesus. Og human niya isulti kini, misinggit siya, "Lazaro, gula ngari." Og migula ang namatay nga binukusan og mga bindahe ang iyang mga kamot ug tiil og ang iyang nawong pinutos og panapton. "Badbari ninyo siya og palakta," giingnan sila ni Hesus. Ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Pagampo. Ginoong Hesus, nagasimbaw nagaday kami kanimo nga namatay sa krus. Ikaw gayod ang among Ginoo ug manunubos. Dito sa Betania, gibuhi mo pag-usab ang imong namatay nga higala nga si Lazaro. Gipadayag mo nga ikaw mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanimo bisan tuod mamatay mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanimo dili gayud mamatay. Ang kasakit sa imong sa imong inahan Birhen Maria mao ang pagpabiling matinud-anon sa pagsalig sa saad sa pagkabanhaw, taliwala sa kakuyaw, pag-antos ug pagsudong sa imong kamatayon sa krus. Nahimong lisod alang kaniya ang paglaom sa pagkabanhaw. Apan mahupay ra ang imong inahan sa pagsugat kanimo nga madaugon sa imo ng kabanhawan. Ginoong Hesus, bag-uha dinhi kanamo ang paglaom sa kabanhawan, itugot nga human sa mga kalisod, kaguol, kasakit, ug pag-antos sa Biyernes Santo, sa among kinabuhi mutabok kami uban kanimo, sa paglaom sa kalipay ug kalinaw sa Domingo sa pagkabanhaw. Ginoong Hesus, nagasimbaw nagaday kami kanimo nga namatay sa krus. Ikaw gayod ang among Ginoo ug manunubos. Ginoong Hesus, batok sa COVID-19 ug sa mga katalagman ang among pamilya ug tanang katawhan sa imong kaluoy panalipdan. Amen.
Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon na imong ngalan, obot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuwa luwasa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maana kanimo, bulan ikaw sa mga babae na tanan, ug bulan manusab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maana kanimo, bulan ikaw sa mga babae na tanan, ug bulahan mausab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maana kanimo, bulahan ikaw sa mga babae na tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga kasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Katapusang pagampo. Langit nung Amahan, nagadayeg kami kanimo, nining adlaw, gisangyaw namo si Kristo nga gilangsang sa krus. Pinaagi sa kamatayon sa Ginoong Hesus, gipasalig uli niya kami nganha kanimo. Gibuntog ni Kristo ang tanan diha sa iyang kamatayon. Tudloy kami kanunay, o langit nung Amahan, sa pagsunod kang Hesus among dalan, kamatuuran o kinabuhi. Itugot nga mutuhop sa among mga hunahuna, o kasing-kasing ang iyang mga pulong. Kon may buot mosunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpasan sa iyang krus sa tanang adlaw, o magsunod kanako. Puna kami kanunay sa imong grasya ug panalangin. Ihatag ang among mga gipangayo kanimo. Buhia dinhi kanamo ang paglaom sa umaabot nga kalipay ug kalinaw sa pagkabanhaw ni Hesukristo. Ug sama sa mahal nga Berhen Maria, itugot nga kami usab musugat kang Hesukristo kinsa mao ang among kabanhawan. Ginoong Hesus, batok sa COVID-19 o sa mga katalagman, ang among pamilya o tanan katawhan sa imong kaluoy panalipdan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Maayong hapon kanatong tanan.